Hello mga ka-listeners, kumusta kamong tanan og maayong hapon. So hapon na mga ka-listeners, 5:45 sa kahaponon. So gikan ko na ngahoy na pod. Oy diyan. Ngahoy lang ta kanunay ani. Kay umilingaw, no? Exercise. So di ako diri gyapon pahuway. So landong na kayo kay hapon naman padung na ni ngit-ngit, no? So napunan. Nya karon mga ka-listeners, mag-upload atong suwayan og upload ang Dungkoy Pusoy, no? So panikamutan ni nga ma-upload yun kay taas-taas ning parto. Mag-move lagi ko. Tiwason ako ang pag-move unya. Pero karon mabati niyo sunod ning video kay advance man ning video, no. So mag-usab na lang ko kanang video vlog kay nabiyaan na tong primerong video na ko. Layo na kay tinuod, no. So karon na lang ko nag-vlog kay para sa Dungkoy Pusoy parto. O karon mga ka-listeners, no, kanang sa mga nag-request sa una, no, na yung mga pagkawa sa ako ang mga drama sa John Kent Anuta, no, na may ning comment ato no nga ibalik ang ani. Nasa nag-comment og uyo ang hugot, no. Nasa nag-comment og itong pahulay sa kalinaw. So good news kay gikaluyan ta sa Ginoo. Gikaluyan gyud gidungog sa Ginoo ang mga pag-ampo ba ang gipangayo gi sino nga maukihan to akong channel, no. So okay na. Na-okayhan naman ni YouTube akong John Kent Anuta, no, gi-aproba na ba. So tuad dito ang mga drama nga inyong gi-request. So na-okayhan na gyud gikaluyan gyud sa Ginoo. So mo niyo akong misigag ampo sa Ginoo mga ka-listener, no. Wa gyud imposible nga mosalig sa Ginoo ba. Mo gyud akong sigag ampo nya mo simba salig tas Ginoo, no. Kaluyan gyud. Wala ba na ako delete itong mga drama, ha? Gi-private ra ba? O gikaluyan gyud kay na-aproban og balik, no? So di na to ma-upload og balik dire kay doble na sa kahago, no? So sa mga wa pa kay balo, kadlabi na tong request sa drama nga ani nga ibalik, no? So nabalik na. Balikan niyo sa ako ang main channel, no? Ito pong drama nga kanang uyo ang hugot og pahulay sa kalinaw, no, mga ka-listener. So muna kung kanang good news karon, no, nga isulti ninyo nga ang inyong mga drama nga gipangita nabalik na. So kaluyan gis Ginoo. Unya kanang kuan sad napoy ning hangyo dai nga i-upload ko na nako ang drama nga Chico Malo. Kapila na kanisa ning daghan na ning nag-comment, no, nga ako na lang kun itiwas. So dili gid na mahimo lagi, no, mga ka-listeners, kay balo naman mo nga higpit na ang YouTube ron. Dili pwede nang magkapareha kay Marius content, no. So mahinaot ko sa inyong pagsabot, no, nga dili gyud ko mo-upload sa Chico Malo. So sabta lang ninyong murag madugay-dugay si Bisayang Sugilanon tungod kay wata kay balo kasi pang-load, no, kay na suspended ba itong iyang channel, no. So sa mga nag-request, no, ni Bisayang Sugilanon, kung mahimo inyo siyang tabangan si Bisayang Sugilanon para ma-upload niya og paspas, no, kay basig wala siya pang-load ba, no. Inyo siyang tabangan to siya kay wanam to isweldoon pud siya kay na-suspended man. So maunang aya lang po nyo dali-dali si Bisayang Sugilanon. Pero kabalo ko nga iya ginang ipadayon og upload kay iya naman ang nasugdan. Di ba nakabantay mo tagdugay siya makasumpay pero gisumpayan niya bisan pagwa sa sweldo sa iyang channel karon, no. Sa Bilangguang Bulawan, di ba? Nagpadayon siya. So sabta lang ninyo, no, basig nakinahanglan po siya og kanang pangpalod. Wala ba siya pangpalod na pod. So sa mga nag-request ang drama, ha, comment mo sa iyang upload, no. Unsa inyo ikatabang po niya ba, no, kay basig mao po na hinungdan ba nga alanganin siya karon, no, para guna ko di ba alanganin kay ko kay suspended, so ay na sweldo nga na ba, no. So inyo na alam mga ka-listeners, no, atong sabton bang iya pong sitwasyon sa iyang channel, no, una nga ayaw lang ninyo una na ang dili niya tiwason niya po na niya, no. Napikihan na gyud siya, no, or busy ba nga na, no. Basta kay mao na to, di ko mo upload na, no, dili ko gusto nga magbanggaan may mga channel, no. Respeto ay ba, no, kay parehas man nga naning kamot, no. Sinabtanay lang gid mga ka-listener, no. O murag
kanang sa patong uban nga mga ning comment ay daghan man ning request o mga drama katong ning request o katong drama nga take it or leave it no mo na ipuli pohon sa kuan sa kung amot og sa nganong ikaw pa bakana nga puli or sa Inday hapit naman matapos ng drama gud wata kay ba asa dihan duha pulihan na ng take it or leave it nga drama no pero murag kanang Inday siguro pero mura sa dog katong nganong ikaw pa kay ang nagsulat si kuan man si Monique de Gracia sa sidon so panggabi man nakasagaran iyahang mga sinulat gud tingali muna puli siguro sa kuan sa nganong ikaw pa pero punta kay bawo no ipang buntag dai sa puli sa Inday no wata kay bawo basta kay nasugdan man na ni kuan na extender gaming kanang take it or leave it no siya na laman no siya na lamang mga kalistener no sa nain comment ba no comment mo niya no nga ipadayon niya tiwas kay na respeto man may sa uban nga ga-upload sad no nga dili may mo atbang ba kay parehas man may naning kamot no nung usa ilang nasugdan ilaha lang mga kalistener no sabta lang ninyo sa mga nanghangyo no nga akong i-upload sabta lang ninyo no na mobalibad ko tungod anang role sa YouTube nga di tayo pwede magpariha kay dili marius content no nya kay hapon naman haponan ako dire layo pa kong latason paminawan na ninyo ang part 2 sa Dungkoy Pusoy. O karon sa atong sugilanon nga naguluhan Dungkoy Pusoy. Sigbalik eh. Ha? Okay na. Wa na ko nakatabang nimo tungod kay gibayaran ako nimo. Dili. Bisag gibayaran ko na pero nakatabang gyud kanako. Kay kuno wa pa ka tuy gyud na tingali. Mautan ko sa dugo. Og mamatay ko. Di na niya ako makakita nimo. Sa. Sa? Di na niya ako makakita nimo. Sa. Gusto pa gyud sa Ginoong mabuhi ko. Ano sa ingon masudong ko pang binuhat nga doon ay malumong kasing-kasing nga sama ka nimo Joy. Dunggoy. Ug basin na lang mabot sa panahon nga makabawas ko sa imong nahimong tabang din nako. Di ko makapaabot og bawas gikan sa taong bugo ug way diskarte oy. Joy. Oh, ano sa to? Kaklaro ana. Laro. Sigam ng mata nimo. Nga saman. Unsa? Joy, ikaw ba na sa magka-uy? O nga naman Marcel, si problema. Ay, sin ana, uy, maluwi sa tandong ko, Ay, okay. Okay, gina Mercy. Way problema na saman. Awa, kita mo na Mercy. Pahiyom lang gyapon sa. Kiray. Unsa man? Doon na siya diskarte di ay. Joy, Oo, pahiyom lang gyapon, katawa lang gyapon, hanggaw. Oo. Unsaon? Kung hilakan ko ng imong papasakit ako, nahibawa ko. Di na magkabanlas kong luha. Ang imong pagtamay ka na ko, Joy. Hilom di ay. Apoy nimo. Di ko madanay mong hugot-hugot lines nimo. Hugot. Di hugot. Mars, aray na ko eh. Una ko nimo. Ug ikaw dong ko'y pauli na. Una. Langan ka na mo da. Oo. Adto na ko. Ya. Hingos-hingos mo ka da. Wa man. sa amin na, lugmaw lagi ng luha ni mo dong koy. Wa hang akong mga mata. Ha? Murag na puling. Napuli? Adto na ko, Mercy. Sorry, pag-usapan, nalangan mo. Nakalangan ko ninyo. Joy, babay. Amping mo. Hey, Joy, Ano? wa ka maluoy. Kilom da, Mars, uy. Diha ka na. Buang. Naluoy mo ko dong koy, uy. Grabe sa manulti ni si Joy, uy. Makabukog ang iyaha mga pong. Lugmaw taong luhang dong koy. Ginawa dong ko eh. Birahan man unta. Katarong ato gipinulti ko niya birahan unta. Ginawa din ginawa. Huot dug handa. Mga dutlan ko na. Ay! Tawa lang tayo. Ay! Ikatawa. Ikatawa ta ato mga problema. Ay! Tawanan mo ang iyong problema. Di mo dapat Uy! Ni ana pa yung si Baydjong koy. Uy! Huy mga baga! Oh, uy! Ni katawa magalit. Tawanan mo ang iyong problema. Hala! Ay dong koy! Kanta-kanta ma! Nagsige pagkatawa! Hoy! Nausa ka ay! Yabag! Gawa ka sa kanod to!
Hala. Oy. Ay gilak. Ngano ka, oy? Ba't yan mo na, hilak? Ay gilak, oy! May dungkoy, ngano ka, oy! Naunsa ka, ngano man ka? Di kang nagkatawa, o niya karon mihilak, kag kalit. Naunsa man ka? Nayabag ka, ha? Gipractice ko na ako kagalingon by Charlie. Gi-practice, naunsa? Gipractice ko lang nga, mabuang. Pag-sure di ay! Mabuang tag-apil mo. Oh! Binigyan, katawa. Unya, unsa to? Hilak, unya karon. Ho! Naunsa ka, oy! Okay na. Okay. Okay na ko by Charlie. Okay ka. Way problema. Wait, problema, biya, ko ni mo! Hoy! Bay, dugay! Nga, nung siya! May katawa, hilak! Nag-practice nga mabuang! Hoy! May problema siya na! Kung sa kahay gisang putan siyang pag-adto silang joy ay! Ay, bahala mo sa kinabuhi yung mga buang mo eh. Kamu bitan mga buang, di bitaw ako. Bahala mo diya, masahiron ako. Ako may mag-drive jeep ron. Pahuway mas baybayon ko eh. Bahala mo diya! Ay, mukaon ako kay gutom dra. Iparking ko ni be. Gutom jud. Uhaw pa. Luto na tingali ang larang ang bakas siya. Dia sa ilan ni Kasimo. Kaon ako. Yay, salamat ni bakante. Dong. Larang bakasi. Oh, sa, niya, mais. Lima ka plato na andire. Butang ka, ano na? O, dire. Mais kanon, sige. Mais kanon. Oo, dire, lima ka buk. Kasi plato yung magkanon mais. Hay! Mais, butang, mais kanon. Uy, si Joy o si Mercy. Naapuli sila. Joy, na si Charlie ay. Pero mas dungkoy. Padayos pagkaon ni Mercy. Ay si pamantay sa uban, oy. Ay, wa mo ko kumamantay sa uban gud. Gipahibaw talang ka nga na Charlie. Anong lig na? Agod. Hi! Hi, Joy. Hello, Mercy. Dali, mga anta Charlie. Kaon bitaw ko? Oh, hi mas dungkoy. Ikaw ra lagi. Ay, wa mo drive. Tuwa dito ay, nag-practice. Nag-practice? Sa may gi-practicean? Nag-practice og kabuang. Unsa? Diyan nag-practice ka buang? O lagi, oy. Nag-practice, Joy. Nag-practice kabuang. Aw angay pa day mag-practice nga kabuang mo naman siya daan. Para po na ng pagkasulti, ha, oy, Joy. Iba day tinuod ay. Ikaw saksi man kay Charlie. Normal leg pangutok nas dungkoy. Bitaw. Awa ha, bago nakagawa sa ospital. Bitaw. Nadtog tigba kayan, dakpan, Bitaw. preso. O maayo day na. Sakto din sa diskarte. Joy, bitaw. Unsay suod sa ano imong amigo? Bakukang? Ha? Joy, kining... Biyasa mo, mangunaw sa ko. Oy. Grabe manulti no? Sakit sa manuting Joy. Pastilag makadungog si Baydong kuya to. Musamot dito kabuang. Nawa na ay. Nakadungog na mas dungkoy. Ha? O siya nakadungog. Grabe itong ipanulti ni ni Joy nga tong dungkoy katong dito sa bahay. Hala, mo ba? Unsa man di panulting Joy? Ngadto kang Baydong koy? Nga na niyag bugo, wa ko na diskarte. My goodness, oh Jesus. Uy, paghilom, oy. My goodness, kakaroon, Jesus pa ka diha. O lagi. Nisunod na ko atong Dex ba? Di Mami iya. My goodness, oh Jesus. Oh my God, ito iya. Oh, tinuod ka, Mercy. Nga, mo nagisulti ni Joy ngadto kang Baydong koy? Ay, lagi. Iya pa ganing giingnas dungkoy sa dihang nibayad kang utang ay. Giingnan niya sa dungkoy. Nanulis ba kunos dungkoy? Grabe, asa na alam pagkasulti. Oy, wasad tao. Manulis akong amigo, ay. Lagi? Basta kay tasus, luoy lagi kay dungkoy, naluoy ko kay naglugmaw gud taon iyang luha. Wala no. Pero wala siya mapailang gisakitan siya. Masangi lang siyang napuling kuno siya. Mao diya ito nga sa diyang duol na sa bahay. Nagsigig katawa. Ha? Oo, nagsigig katawa. Tawanan ko nun niya ang problema. Kanta-kanta pa siya. Tawanan na ang problema. Yan na siya. Yan, sige siyang katawa. Unya. Umans katawa. Nihilak. Mo ba, Charlie? Nihilak, uy. Siya ding gipangutanan ako kung naunsa siya. Nayabag ba siya? Unsa hinungdan? Mitubag na siya, Mercy, uy. Nga nagpractice ko na siya kabuang. Hala, uy. Gisakitan dito siya sa gipanulting Joy ay. Wala no. Kaluoy sa akong Baydong kong migo di ay. Mao dito?
Ay, daging na ngaon. Dagko mga kaldero. Oh, lami tingali di, ha? Oh. Ubay-ubay ang nangaon. Oh, uy. Kanang naglakaw gikan nga nang hunaw si Chuy ka na. Oh, siya gyud. Ug na nilingkod siya. Kauban ni Mercy. Luoy kayo ng migo, Joy, oy. Ay kusultihi anak Charlie. Luoy, bitong. Kanang mga taong buringog, di na angay kaluyon. Joy. Pero salamat na lang nga nakabayad siya siyang utang din ako. Bitaw. Ay, gihatagan siyang ni Brix. Katong, nice to hear that. Ato ba si Dudong Brix? Di man tato siya mudawat, Joy, oy. Pero, gipugos man yun. Bisag di unta siya, pero napugos na lang yun siya og dawat kay una-una di niya nga makabayad dito siya ni mo. Mo na. Bitaw, mami na yung gisulti. Napugos na siya sa pagdawat. Hilong uy, Mercy, Charlie. Pugos ko taon. Ni Kangkang ito yung kamot. Pagdawat sa gihatag ni Briggs. Di siya mo Kangkang. Linimpo na ko na. Apir mo siya sugal bisig nagpunon. Sugal, hantak, tungit, stigbakay. Kanya ka nang linibo. Di niya dawaton. Ha! Nang ba itong sapis dungkoy. Joy! Kang ilang mata. Joy o Mercy. Na ako din si Charlie. Pasaksihan ninyo. Manang, ikaw may tagiyan ng kananan? Oo, ako, sir. Ako'y mabayad sa tanang nangaon dire. Unsa Ako'y mabayad! Libre! Uli ako'y panghatag. Uno, dos, tres, Kadaghang kwarta gud ani ka man. cinco, seis, siete, ocho, nueve. Tagsakan Yes. po imong kwarta, sir. Na po, kalamisa. Ha? Okay, sa matag lamisa, hatagan ako og tag sa kalibo. Ay, ako din eh. Oh, lingkod lang ako ihatod sa inyong tag sa kalamisa. Libres kaon. May tag sa kalibo pa. Okay, ha. Punto lang mo. Okay. Dinhi lamisa ha. 1,000. Okay. Inyo na. Dili na fake. Dire lamisa ha, sad. Whoops. 1,000. Tagking pa kayo. Tag 1,000, no? Dire sa wang lamisa. 1,000. Dire sa to. 1,000. Nang hatag siya tag 1,000. Ya siya pa yung nabayad sa mga gikaon. Lakip na ning ato. Gibayran ko na oy. Aw. Gibayran mo na? Sorry. Ang katurang nangaon. Hoy, akong gihatagan. Daghan siya nagkwarta tawanan, no? Dali na, mamarong ka ta. Tay, sa ito magpaabot, aron makadawat sa ta. Ayaw, milad kayo. Uniform ta, Ha? Tara. Hoy! Imo ni Charlie. Imo Ade ko. ni Charlie. Ay, salamat, Dudong Brix. Nice to hear that! Ay, salamat kayo, Dudong Brix. Mercy, dali na, Mers. Oo. Nawang lakaw, just joy. Ay, mulakaw na lang sa ko, eh. Dili siya musugot, mudawat mi, uy. Mercy? Ay! Ako'y mubayad sa inyong gikaon, Mers. Nabayra na doon ng bricks. Nice to hear that. Asa na Joy? Nag-una-una naman ito. Madto na mi, duty na mi. Kadi ko tawat rin 1,000. Uy, 1,000. ayaw lang, dudong bricks. Ay, bitaw, ayaw na lang, bitaw, di ko madawat na. Sabay ko yung Joy. Sige, sorry ha, di ako na. Daling ilakaw si Joy, o nisunod si Mercy. Okay lang. Basta kayo nakakita mo nga, nakakita yan mo. Unsa ko kagalande. Kung mo ni mo gasto. Ug nakita nila ni Joy, nga di ko daw nga pagkatao. Ay, salamat kayo, ha, Dudong Brix. Nice to hear that, Charlie. Asas doon ko eh. Uwam ko yun? Oy, ni pahuway. Okay. Nilakaw lagi dahin to sila si Mercy si Joy lagi. Dili mo dawat sa akong ihatag.
Bitaw. Lain check kayo. Naka-uniforme yung gusto sila. Traffic enforcer. Madaot man sad sila kung mudawat sila kwarta gikan sa laing tao. Okay lang. Gisabot ako sila. Gishare lang nako ang akong blessings, Charlie. Wow, blessings pa more. Saludo ko nimo, Dodong Brex. Nice to hear that! Mura sa kag politiko, Dodong Brex. Dili. Lain ning ako. Alay din mo. Kung gusto ko muhatag yung ko. Mau. Huwag ko sila makailan ako, God, pero nangatag ko. Mau. Sumaya ko magkuha nila. Di ba? Mau. Pero maluwel gusto nga tao. Kung ganaan kumuhatag ko, amang hatag yung ko. Mau. Bahala na ko sila magkailan ako. Mau. Di man ko politiko. Mau. Kaya kung politiko pa ko, kada hatag magpaila ko sa akong pangan. Pero wag yung ko magpaila, oy. Wow. Dia gi ko believe nimo, Dodong Brex. Nice to hear that. Saludo jud ko nimo dia. Punan ako sa kalibo. Ay! Tada yun. Duwat ha? Ay, okay ni ay sa kalimo. Salamat, Dodong Brex. Nice to hear that. Another 1,000 pesos. Duwat! Ay, salamat, Dodong Brex. Ay, karon pa ko lang kasugot ang tao kasama nimo, Dodong Brex. Oh, nice to hear that. Ngarong murag mukuha naman sa ka. Pabot ra. Ay, ngarong mukuha naman sa kanare. Salamat kayo. Imo dumagan. Nice to hear that. Dodong Brex. Another 1,000 pesos. Ay. Dugay kay niklaro papuno ka pa di ay. Nakasabot. 3 mil na. Ina. Ay, pero ikog kay ko nimo ani. Oy, ikog kay ko nimo. Ngano man? Nag 25 anyos lang ko. Karon pa jud ko kasugat og tawo nga sama nimo nga mangbiluyon kayo. Way bili ang sapi. Basta makatabang na sa iyo sigat tao. Oh. Manang believe kay ko nimo, Dodong Brex. Nice to hear that. Saan mo lamano ka? Tunol ka mo. Lamano ko. Another 1,000 pesos. Ay, lamano man eh. Kami ni San, oy! Tuo magana eh! Oy, Gana! Wow, oy, lamano ni. Nidahatag man siya. Ako na ni. Mabot rin na mo! Ay, ito nila. Tungod kay ikaw, usa ka taong maligdong buotan, Dodong Brex. Igo na. Tara, igo na. Laro na kayong ulog-ulog. Ulog. Nye. Uli na, oy. Ano kayo negosyo ang tawanan, no? Grabe mo kayo mawalda siyang sapi. Awa doon gitingali. Naliman ka ha, nang libre na kaon niya, nang hatag pagtag sa kalibo kada lamisa. Katus dongkoy, umuntoy diskarte. Pero kana sa breaks, may buling sa utok. Bitaw? Yes, may buling na sa utok. Ano nang hatag mo ko na siya? Ano nang libre mo ko na siya pagkaon, be? Oh, magbuti ka niya, nga iyam tong kalipay. Kalipay? Ha, kuyawa sa. Ingna lang yun, may espiso kay hambog no na. Nga naman, uy, nga na nakasulti ka mag-espiso tong hambog tawana. Iya tong gibuhat kay diha man ta, mabilin to iya. Unsa? Kabantay ko, pagkanawag niya siyang sakyanan, pasigpat siya nato. Ima ba? Hmm. Pero, bisagin ana siya, may kabuga man po siya, di ba? Oo, sakto sad ka. May punto, jud ka, Joy. Nga nagpabilib to sa breaks nimo. Klaro eh. Ibo kung gano'n siya nimo, good. Yaks. Kalood. Ha, di ka adto, kwartahan ko to. Hibaw kami si dili ang kwarta may makalipay nimo uy. Bisag unsa pa kadagkas kwarta nimo ug wa kay gusto wa gyud na. Na, ang uban gani no, moingon pa man gani nga. Pasag din ang pagpati diha. Bahalag way pagpati, basta ang importante, makahatag sa imong gikinahanglan. Aw, ila sad na. Pero ako, di na mahimo na ako. Hey. Nasunod-sunod ka man ako, Charlie. Gisiguro lang ako nga way taong makapangilabot nimo. Ha? Maayo gud kang tao gud. Di gud ka daw. Gitagaan ko pa nimo. Hasta si Baydong Koy, gitagaan sa nimo. Nagpaila lang na nga maayo gid kang tao, Dodong Brex. Oh, nice to hear that. Another 1,000. Ayaw. No. Ayaw. Ha? Ayaw, no. Dili ko. Di ka mo dawat? Dili ko. Ayun na lang. Makaingon na pug kang gilug-ulugante ka. Ego na nang imong nahatag na ako, oy. O kung musakay ka sa imong kotse, pasakyon ti ka. Kinsa to? Oh. Salamat, Charlie. Salamat. Musakay na ka? Salamat. Okay, kaya ako abli. Okay. Ha? No, sod na, Dodong Brex. Nice to hear that. Another 1,000. Ayo. Sa. Pag-amping lang ha. Amping? Asa getong 1,000? Ha? Asa tong 1,000? Ay, wana. Ha? Wana, chicken rin hibili. Ay, gisuta ko lang kung mo dawat o baka. O, dili na.
Mudawat yun eh. Ay. God bless you. Sige. Ay. Sirit lang padagan na. Nahigilok nun. Nahadlok. Pag inuna ko, God bless you ah. Pero okay ra. Nakakwartal ako. Ups. Ay, sakita sa likod. Ay. Si Baydongkoy. Baydongkoy, pusoy! Bay Charlie. Bye! Oy, unsa man ang gibasa nimo? Balita. Ha? Makasubok nga balita. Subok kay mong naong tudo. Unsa man ang balita, oy? Dito sa akong sapa sa mananga. Oh, Daghan nga lumos. Mo? Sa akong baha. mao ba? Lak, kusog man tong uwan gabi, di ba? Wala ko magkabantay na. Kaya nakatubang ko. Oh, Dakong baha. Daghan nga lumos. Mga bayo ug laki. Mga bayo ug laki. Oh. Kino ko. Wa man magsulti ubang mga driver ana. Unya, asa man pa nga mga patayng lawas bay karon bay? Wala na ugata. Wala na ugata kaya nga baho na. Bayo ug laki. Ha? Di nga baho na? Unsa ito? Di pasagdan lang nila, grabe ha? Nga baho na ang mga baki ug bao. Unsa no? Ha? Murag Unsa? murag karaan man na. Mga baki ug baho. Bray! Mix, milumos na. Kumain mo na, manglangoy, taka ka lang. Ano ba taon, milumos na sila. Taka ka lang. Tawanan ta ang ating problema. Tawanan mo ang iyong problema. Bye. Apil nagkatawa. Nayabag na. Sinayabag. Sinayabag? Ikaw! Nabuang na ka? Palihab to. Nayabag na ka? Ha? Ang gaw naong ni mo. Ang gaw naong ni mo. Ako'y nagsige katawa. Ako, ha? Ako may nayabag. Ang gaw naong na ako. Ay, kapa. Ang gaw ba? Hikapa. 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 Nayabag mo na. Ha? Ang gaw na. Ha? Wow. Oh. Kamis? Hamis gina. Ay, chinsanso ko na. Chinsansong. Kamis, uy. Hamis ki kayo. Da, ingon ni kang wow. O kamis. Kamis imong lubot. Lubot ning naong ko, ha? Lubot ni. Ha? Lubot ni. Lubot ni. Lubot ni. Lubot ni. Nagigikomot ba akong lubot? Noon sa mga... Ay, kaya kung saan akong naong ni. Ha? Abo ang bawas sa kada. Bawas na alangan. Kumot ni mo akong naong, abi ni mong lubot. Di ko kumot ako sa imong lubot, abi lang akong naong. Naon sa taon ka, oy. Sige, lang nagkatawa yan eh. Naon sa na? Di kagikan na masahiro ka? Klaro na masahiro ko. Uy, dako ko kita ron, uy. Tungod, kay nakakwarta ko ni Dodong Brex. Brex? Oh, Dodong Brex katong. Nice to hear that. Ana. Naagi man siya dito sa kanan nato ba? Katong mga larang ba? Oh, katong bakas eh. Nangatag kwarta dito. Latag usa ka libo. Sa matag lamisa usa ka libo. Ug nang libre pag kaon. Kwartahan gid na siya. Kwartahan oy, nanghatag lang yung kwarta dito, gipang hatag lang. Kay diya man to sila si Joy ug Mercy. Amo ba? Oh. Na nagpabilib dito. Ug tungod ha, sigurong pildi na ka sa atong pustaanay. Nga di gyud mahitabo nga sugton ka ng Joy. Ha? Wa ka kibaw? Nagkibuwagan ko na sa Joy? Usa? Imong gibuagan si Oh. Joy? Totoo siya? Na in love ko niya? Oh. Gibuwagan ko ba? Magkita mo niya. Ina siya. Naggibuwagan ako siya. Unsa? Oh! Ina. Ha? Uy, Uy! Pangutan na siya. Pangutan na siya. unsay buot mo Grabe ipasabot? Unsay may buot mo ipasabot ha? Siya pagtanan ako ba? Oh. Gamay ko sunigas yung tanaw. Oh. Muro kong ud sa yuta. Nagkamang. Nasayon kanyang yatakan. Ay, bay, kasabot ko ba yun? Kay ako mismo, nakadungog ko sa iya mga pagyugit ni mo. Mo ba? Oo, ganun lang di kanya ugbogo na eh. Way diskarte. Oh, wait Charlie. Pero, nagkasabot ko. Ngano akong gidaot pag ayo. Nakasabot ka? Nga naman ba? Managin in English ba eh? Oh, be. In English. Never hate jealous people. Ha? They are jealous because they think you are better than them. Buta. Unsa to bay, ambot pasabot ato niya bay. Unsa man to? Ayaw kasi lagi ang mga taong masuyaon. Nasuya na sila nimo
Wow. Tuwag kinahibaos la. Nga mas maayo ka kay nila. Ah, Da. bay dong koy. Ha? Sa to pa, kana si Joy. Kay nagsigi og daot nimo, Nalsuya na nako. og may sa masay kasuyaan niya nimo. Dili siya makahimo sa kung nahimo. Ha? Unsa? Unsa may abilidad? Ang iyang abilidad? Iyang pagka-traffic enforcer. Amora na. Oh, Ikaw para sa ako, ha? Kay nganom ka? driver ko. Nakaibaw mo na siya sa imong pagka-driver. Mekaniko ko. Kamao siya. Wa man siya magtuon na. Mo na diha. Oh. Unya, manti ko siya matugits. Dili. Di ba? Lupi siya na ako. Natural. Oo. Ang. Sa man ka ay. Di man na siya sugarol, di man na siya manugal. Kamao siya manigbakay. Dili. Di man sa na siya manugal. Sana mo na usaswa. Di man na siya Mo mutigbakay. na usaswa niya. Lupi na siya na ako, ana. Ni ako. Naibog na ko niya. Niya siya. Naibog na ko. Wah! Tulupi siya na ko. Alam no. Mo na hinong nasuya. Desa no. Ikaw naibog niya siya, wa maibog niya. Lupi siya na Di ko. siya kamawana. Mo na nasuya siya. Tuod. Sakto. Mo na nasuya siya na ko. Mo na suya siya. Ngan lang ko niya dili mao. Bogo. Wa diskarte. Mao. Nangan ko na sa Joey nga di ko manugal. Nangan din na siya nga di ko magkabulingit. Oh. Mm. Kaha bay dong koy. Kaha. Kaha ba? Mao, mao gid na. Mao git mo. Klaro mo ba? Mao ba? Pero di na ko mapadayon pa. Bagkan na ko siya. Ay, bay, klaruha ay. Samtang wa pa mi magkauyab, bagkan ko siya. Wala. Kay sakitan lang niya siya. Ha. Sawa pa mo magkauyab, buwaga na nimo siya. Oh. Sawa. Sa ato pa, pildi ka. Oh, Pildi ka. pildi ko. Oh. Surrender ko. Surrender Pildi ka? ko. Oh. Buwagan ko siya. Magpangitar na siya na ako. Unsa? Huwag ikan karon. Oh. Ikaw na pinag drive sa jeep ha. Di na ko mo-drive. Pahuway ko. Unsa? Pops! Hi, Joy! Oh, Charlie, saan ba kusog sakay? Ay! Hinay kayo eh. Logos na pagkuha sa abang ani. Straight na may kag-drive ron. Oh, ako na pirmi ani oy kay. Wa naman mo drive si Baydong koy. Oh, nga naman. Asa man? Dato na siya? Di man. Di lang kuno siya mo drive oy. Aron, di na siya makakita nimo. Oh. Unsa? Mao lagi. Di na kuno siya ganahan makakita nimo. Mato niya, makigbuwag na siya nimo. Tamparuso na ko siya mo iya. Kuan manggod, Joy. Murag na discourage manggod to siya sa iyang kinabuhi gud nga. Mao na siya, na discourage na siya. Mao nang wa na siya mo drive. Mo na taong way diskarte, way utok, bugo. Bitaw. Go na, larga na Charlie. Oo. Oh, Ah. go. Mo ba? Asa ito nakita mo? Ay nagkita lagi mi. Huh? Traffic enforcer ko na siya. Nagian na ko siya. Nga, sayaw gyapon. Sayaw, perting sayaw, piting ikid. Pero ako yung gingnan nga, makigbuwag na kaniya. Patik. Patik. Asa ito bag? Iya kuno kang tamparuson. Ha? Oh, lagi. Ingon siya, tamparuson kaniya. Ato ako, tamparuson ka. Ay, klaro kayo. Unsay klaro kayo, ha? Klaro Tamparuson ka. naglagos siya nga. Huwag ko mo dahil. Gimingaw na siya nako. Unsay ngan? Ina siya. Di lang siya magpalata unta. Ha? Di mo paklaro ba? Magpaklaro nga unsa? Nga, mingawon siya nako ba? Grabe ha. Saba ka niya, oy, baydong ko yoy. Yamaman mo lang imong kaugalingon, oy. Saba niya, oy. La! Magmuhila ko. Klaro mo kayo ba? Klaro. Klaro nga naibog siya ni mo. Wow, oy. Ambot lang mo niya, oy. Bahala ka niya, oy. Di lang po ko mo drive. Di lagi po ka. Maglikay na ko niya. Magpalit na lang kong daag sudan para panihapon namang Mercy. Hapit na lang ko na silang Judith, Amy, Zaspa na sudan niya. Lamit na lang sudan niya. Niya,
Mahurot na. Ato na lang ko palit sa ilang berne. Berne Joe na kurda. Lami po na ilang sudan diha. Ah. Oh! Magpalit kong sudan! Ha? Kuya na lang ko ba? Oh, dali! Magpay ko ginununan og utang Bisaya. Silang Binje Joe na kurda. Mga taga mapamahurot. Uy! Iyay, sila mas Joy o si Mercy. Magkatagbo ba silang Binje da. Mo tipas ko lang agyanan bi. Di ko gusto nga. Magkita mi. Masugat Miss Joy. Di ko gusto makakita siya nagkuy. Buwag ganda kang buanga ka. Joy, Joy, kapantay ka? Ni Dungkoy. Oo, si Dungkoy ba? Nitipas mag-agyanan? Murag kisna pang imong beauty dahil. Hilas. Hanggaw. Buang yun. Hanggaw yun. Mura lagi naglikay nimo. Pagkagnaong. Ha? Wa pa ko. Patay na siyang buanga siya. Likay-likay siya na ko. Unsa kung sakiton ko? Hindi ito, no? Yan kang gilikayan mga niya? Buang siya. Tanawan niya mag-abot mi. Kulatahon ko na. Unsa? Kalagot ay. Hala, tinuod ito gisultin Charlie, no? Nga buwagan kang Dungkoy. Gusto na Mercy, oy. Ngalig mo apel kas kalagot ako ron. Uy, relax lang, oy. Unsa siya seryoso lagot ko na. niya. Ay, si Charlie, ay. Napaingon din eh. Buang! Nitipas sa gigyanan si Baydongkoy. Naglikay. Dali kay nakaliko. Ay, mau ba? Gitinood gid iyang giingon ako nga likayan niya si Joy. Unsa, Charlie? Ay, Ingna siya ha. Magkita mi. Laparuhon ko siya. Joy! Magbuo siya di kaya na ko siya. Hala ka, lagot kay ito ni Joy, lo. Pasagdi! Pasagdi siya maglagot. Wala, ikaw ba, bay? Mura nung kagbayot noon, mulikay nung kagbabay. Bay, Charlie. Ah, Naglikay lang ko. ah. Kaya bisa ko sa kabaga ning naon ako. Pero tao ko. Ah. May kasing-kasing ko. Mo. Mantigong sakitan. Mo. Ikaw ba yung nga bugo? Way diskarte. Mo. Di ka masakitan na na. Baydongkoy. Mo. Batag hinumdum na ako. Saya magpagtamay na ako. Oh. Gusto ko mabunok ang uwan. Oh. Aron nila mailhan nga ako muhilak. Bay, Charlie. Baydongkoy. Uy, unsa man na? Wala, nag-inom ka? Bino pa. Para pagkatog lang. Kasabot ko. Basta mo inom na ganun ka bino, no? Naglagot yun ka. Ano man ka? Ano ka, uy? Uy! Nasa ba ka? Huwag ka mahimutang nga nagunahan nas gibuhat ni Dungkoy ni mo. No. Kinsagod siya. Alugot ako makuna ko niya. Breaks. Hello, Breaks. Hello, Joy? I missed you. Breaks. Tsaka na. Kinahanglan nga mahibaw ka. Mahal kita. Breaks. Mao ka na matuod, Joy. Love me with all of your heart. That's all I want now. Love me with all of your heart as I love you. Nag-video kay ka, Breaks? Ha? Kanta mo na. Oh. Mo lang gi-recite. Wa ko mag-diaw. I can't live. I can't live without you. Bye, Breaks. Si Breaks to? Oh, ang hanggaw. Utrong may buling sa utok. Nguyab pa. Murag sinag-o. Gamit wordings kanta. Si Wordings kanta ba, uy? Ito may buling gis utok. Nauna aragod. Ingon siya love me with all of your heart. That's all I want now. Love me with all of your heart as I love you. Buling. Wala ka na kong kanta. Sumpayan pa. I can't live. I can't live without you. Unsa? Giputol niya nga mo pa nagsulti. Oo, marinig sa mo tangi akong challenge sa ni babayana.
Palugit kita, palugit gud. Kadaganan sa babae. Kung makakita na ako, gusto makikuban ako. Pero si Joy, lahi siya, lahi. May pagkalakinon ko ni siya gud. Pero, ganahan ko nang magpaghahi-gahi. Dili pares uban nga, makakita lang daan sa akong pitaka, amo karingking dayon. Lahi ka, Joy. You challenge me. Oh, ay mo, Marcy. Ay, di lang ko, uy. Inom. Kapuyan, itambok na ka, oh. Bitaw no, bitaw ko no. Inom lagi. Swapang sa nimoy. Oh, maswapang na nung ko. Di mo ka makikitupay, inom na ko. Ay, na, sige, bebe. Amin, ako na imnan. Ay, kuwag baso. Tagsa ta. Di ta magpulip-ulig baso. Likay sa COVID ba? Okay, magkuha ako. Ingpit naman yun ang maayo na imong samadya, oh. Di lang gyapon ka mo drive, ha? Balikan naman niya kung ganahan ko. Ha? Pero, di na sa basa kibabaw ang ruta. Ha? Asa man ka mag-drive, day? Balhin lang ko. What? Kasi mabalhin din ko pag-drive. Di lang ko di pasiruan. Sa to ba, mag-private ka? Ngano lagi, likay gyapon kang Joy? O, bay Charlie. Hala no. Uy, naunsa naman ka, oy. Matod pa nimo nga di gyud ka magpadaw. Unsa na? Saan ba da? Magpadaw og dumot ba? Mabaton. Oh, magbaton kag pagdumot. O ingon ka. Oh, Unya, wa mo ko ngano malagi ron? Wa mo ko magbaton. Dumot malagi ka, baby. Wa ko magbaton pagdumot. Likay lang ko. Oh, mawara man ang istorya agad. Sama ra man na sa pagdumot ng mulikay. Bay Charlie. Bitaw. Likay lang. Karon. Likay ka? Ako likay lang ko. Kay? Kay kanas Joy. Oh. Murag. Kusog ga baha. Baha. Wa? Likay ta. Kay kung di ta malikay, ibanlas ta ana. Bay dungkoy. Samtang may kalikayan, pab. Likay gud. Kadiyot. Kuyog ta. Asam ta? Palit kog mainom. Unsay gusto nimo? Beer, bino. Suko ka, di ko eh. Adi, lain ko, basta inom ta. Di lang ko. Buha nga rin magkainom ba ta? May emosyonal ta. Di ka. Ha? Di lagi ko. Di ka. May emosyonal lagi ta na mahubog ta. Saba ka di, ay killjoy naman kay karon ay. Sakto na pagkasulti ha. Killjoy. Patyo na ko si Joy. Unsa? Killjoy. Patyon si Joy. Sakit tas tiyan lang ko ni mo. Wala ba kay klaro kasulday? Dali lang. Tuyog ta. Ato tas gawas na. Dali na. Dili mahim mag-inom karon sa gawas. Mamalit lang ta. Di ta mag-inom dito. Mamalit ta. Dali. Sige. Kiyugan ti ka. Sila ka na si Dunggoy o Charlie. Hello? Charlie o Dunggoy? Uy! Yay! 1K! Dudong break! Nice to hear that! Ay, 1K ni. Nasuroy malagi ka, ha? Suroy lang Dunggoy. Kumusta na? Okay na, sir. Asaman mo? Mamalit mi og ilim noon. Gusto mong mainom? Yes! Okay, malita. Ako'y gusto. Dodong Bricks. Nice to hear that! Tara. Sakay mo sa kotse. Masakyon miya na ni mong indot ni mo kayong imong kotse? Ay, oo. Imong car? Nga naman. Mamalita o ilim nun. Imported wine. Ato, paliton. Johnny Walker Green. Oh! Okay, pass, all right. Let's go! Sila ka to si Dungkoy at Charlie. Isa kay sa kutsi ni Briggs. Asa na mag-ayos, oy? Diana, nagpalit sa kog mani para pulutan na to ba? Oh, good. Uy, nakita na ko sila si Briggs. Kuyog silang Dungkoy at Charlie. Sa kay sa kutsi. Silang tulo? Oh, Joy.
Saman. Upa mo kasuwayan ng green nga Johnny Walker? Green? Green? What a green, Johnny Green. Walker? Oh. No, wa kami kasuway. Mawa. We didn't try. Sumto Tagalog to. English. Karon makatilaw mo. Makatilaw na gini. Katilaw mo. Wow! Humantog inom, ha? Mapanay ko sa ilang Joy, Dungkoy. Mamisita ko niya. Ha? Kung saman, magkakuyog ka ba na ako? Oh my! Ha, Dungkoy? Murag, dili, dodong bricks. Nice to hear that! Nice to hear that nga. Pero nga naman. Kamulas, Charlie. Kamuli pagkuyog. Nice to hear that. Kami lang magkuyog. Uy, kapila na. Ay. Okay na ka, Charlie. Nice to hear that. May problema, Dudong Brex. Ako na ni. Nice to hear that! Lagi. Kuyugi ko. Okay. Kuyugi ko nga may bisita kang Joy. Joy, sakto na tong ako, Joy. Tugon ang kayo ko. Diwason na lang ko ni good. Sige, okay. Pero, mga oras na tagbalot sa skina na. Ganahan ko, ana. Total, sakto sa daw pa may curfew, na? Okay, pati kayo. Okay na? Kondisyon na kayo. Ay. Kuwangan pa man ko. Ikaw, Dungkoy. Kuwangan pa ni mo? Unya na saan. Dungkoy, yung saman. No. Di ka kamukuyog na mo? Ikaw lang. Kamo lang, kamulas, Charlie. Are you sure? By Dongkoy? May problema. Tawagan ako daan. Ha? Kasi tawag mo. Tawagan ako si Mercy. Tawag eh. Unya, ako magigsulti. Okay! Uy, si Charlie man ni. Hello? Hello, Charlie? Hello, Mercy. Uy! Dungkoy? Ikaw ni? Ako daw ni. Ano na nawagman ka? Si Joy, asan mo siya? Tuwa pa sa CR. Nag-inom mi diri. Baba? Ngano nag-inuman mo? Dog, sapos Joy, tungod ni mo. Ha? Ako ang inungdan? Ano man? Naglagot siya, kay naglikay-likay ka na kuno niya. Mo ba? Lingkay lang ko. Aron din siya mabisit nga magkakita sa tao nga bugo o way diskarte. Dongkoy. Iyo lagi. Nakao di makamutuo oy. Lagi naglagot lagi siya nimo. Laka, bantay lang kag kita mo. Mars, may sige sana? Ansaman, di ana siya ansaman magigsulti ka? Kinsa na, uy. Pagsulti mo. Dawata akong cellphone. Bebe. Hello? Hello, Joy. Dongkoy ni. Nawag mo ka. Kaan mo na akong eh. Sige makita na ako mag-agapon. Hindi ako silpon. Hindi ako telepono. Klaro, ana. Nanawag lang ko ni mo. Aron ba maon ka? Nga mamisita ni mo si Breaks. Sa? Manang tao dili bugo ug may diskarte. Okay? Dungkoy. Kaya totoo mo na sila. Koyog ni ba Charlie? Yabag ka? Hapit na. Hapit ko biyabag. Di kaya yabag kita ako. Dagan ha? Taga-asa kay Gokdod ka. Oo, Gokdod ka. Na ikaw, dagan ko ito sumahin mo. Dagan yung mayo. Unya, magsumosyon ta. Dahil maapsandi ka. Pagkatapos, magkaksandi ka. Dahil mga tumba ta. Balidigray ta balili. Dahil mahunong. May babaw ka mo. Nga, tutukan hindi ka. O ikaw, tutok sa ako, ha? Yung may nagpaduo lang ang ato mga ngabil. Ako ngabil, mapilor sa mga ngabil. Dayon, ikaw, magpaabot ka ako magkan. Nya, o kuban hindi ka. Dungkoy. Nayabag ka naman gina eh. Gibugal-bugalan ko ni mo? Wow, uy! Imagine lang di ka. Imagine lang ako. Nga, kuwan taon, di ko magbugal-bugal ni mo eh. Ano ko magbugal-bugal taon ko ni mo. Nag-imagine ko ni mo. Nga mabot ang panahon nga, mahita mo nagsulti naman ako, nga mayabag ko. Di pa ka sa tumbangan ako eh. Gilaparo na tika. Magpalikod na ako. Bitaw, di ata maglalis eh. Mabisita sa big sim mo. Okay.
Bye. Ta! Litse! Kalag ko tawa na. Gihatag mo ito na ako, Mercy, uy. Naunsa ka, naunsa ka? Lagot kung maayo. Ngano ko, bis malaban na ni mo cellphone, ha? Bisit ba, uy? Gihatag mo ito na ako. Dungkoy dito. Wala kayo siya. Gidungagan na ganyan kung kalagot niya. Kaya ano di ay? Kumanik ko sa breaks. Uyog, Charlie. Ah. Siya may nagpahibang, mamisita sa breaks na ako. O di ato bangon ni mo. Ikaw lang. Ha? Di ko, tuog na ko. Unsa? Hanggawag din yung dungkoy, palagot mo kung may natawa na. Gisumog kung mayos ka na handa. Hiki unsam di ka pagsungog, oy. Sultihi ko. Oh, unsa man dong koy. Okay na katos Joy. Nabaw na siya nga mamisita ko niya. Oo, akong gibaybaw. Murag excited to siya nga. Mamisita ka niya. Dodong Bricks. Nice to hear that. Wow! Excited pa more. Unya, unsa man adto na ta kay excited na. Okay, okay. Unya na, shot una ta. One shot for the road. Oh, yan, one shot, one shot. Okay, tolo. Kini usa ka baso. Imo. Hop, kini salsado, ha? Okay, kuhain yung baso. Ako pa inyong pa tunulon sa inyong mga baso. Pain yung mga baso. Dala. Lain ko. Kuha na. Kana. Imo bay dongkoy. Nana. Salamat. Imo Dodong Breaks. Nice to hear that. Okay. Dali. Yung mga to na ta dali. Lagi, tara. Inom na ta, inom. Grabe to kay Pisa ni. Mutik ba man. Okay. Sakto. Ipisan sa ako ni ako. Ipisan ko ni. Sakto na. Ha? Kasi Kina. Okay, toast. Toast. Toast kay mga to na ta. Excited na ba kayo ko? Ha? Excited na kayo. Excited na ba itong napaabot ako si Joy? Sige, toast. Toast. Oh, sao man ani karon? Di ka matubang ni Bricks? Matubang ang taong ko eh. Sita man ko na sa nimo. Kasi ko gusto, matubang ko niya. Puya na istorya ha. Hala, nugtog ta ay. Mo na ron. Maong pa na. Tubangan sila. Uy. Ang biyaan lang ko. Nang saon lang ini. Kadiyot lang. Hi! Hello! Mercy, my mercy. Mercy. May gabi. Apa ka diha, Charlie? Uy, Wala. ano? Uy, Buwan ng hasan. Kamu man di ni buyag. Mr. Sahon man ko. Uy, Dodong Brick! Nice to hear that! Si Joy? Natug na ra ba? Oh. Wow! Si Joy? Natog na? So excited Oo, nakatuwag na. Lapoy mo kayo inyang lawas. Tugod, lapoy tug lawas. Natug na. Oh, shit. Ingon si Dungkoy nga. Excited na si Joy nga nagpaabot na ko. Ha? Dayon ana, Dodong Brick. Nice to hear that. Pero kon eh, kining... Ano man? Charlie. Dayon na mo eh. Abi pa lang, wa mo pa dayon na. Galig, may ubos mo. Sword! Dali. Sword mo. Come in. Musuta. Dodong Breaks. Oh, nice to hear that. Oh, okay. Oh, uy. Charlie man ni? Hello, ba Charlie? May dungkoy. Oh, Buhangan mo eh. nga. Matod di mo excited kasi Joy nga nagpaabot ni Dong Breaks. Natog, maligay. Uy, nagdukan tingal ito. Pero pagtawag ko kanina, nagmata pa man to. Natog na lagi. Si Mersing katubang na mo din eh. Oh, si Mercy na papanguyabin ni Bricks. Unsa? Sagdi lang Dodong Brex. Kaysa sunod, basin ba o dili na matog si Joy. Okay lang, Mercy. Nahibaw ko nga usa ka kamaayong tao ug masinabuton, Dodong Brex. Nice to hear that. Eh, Dawat na ni. 1,000. Uy, nga naman eh, parang Ay, usa man imo na. Tulad kay ikaw minitubang na ko, o nagigsulti na ko, imo na dawat.
Oh, natural nga ato baangon ti ka, uy. Tungod kay, dako kay kong respeto nimo. Tungod kay nahibaw kong may kang tao, Dodong Briggs. Nice to hear that. Another 1,000 pesos. Oy. Ay, okay, thank you kayo, sir. Ay, maugin na si Dudong Briggs. Mo ni kinaiyan niya Mercy uy nga di ginato makita sa uban. Talag sa uno kaya yung kinaiyan ning tawhana ni Dudong Briggs. Nice to hear that. Charlie, 1,000. Ay, 1,000 lagi. Salamat. Kaya kilig yun si Dudong Briggs. Ay. Sakto na, Charlie. Ato na ta. Ano na ta? Mercy. Bye. Wala, nisirit na amaw man ka, uy. Wow, isig lagot, tag 1,000 lagi tao ta. Pas banta to lang to, ato tigaw ni mo hawaii. Tiga to sa lako eh, dapat tingay 1,000, dihala ka. Kisa kami. Ay, lala. Hanggaw biyan nimo. Alaw, dama nakakwarta ko. Ha, sige pa, Joy. Ako li ato bang pirmi ning Briggs aron ako makakwarta. Sorry ha nga, natugod din siya, ha? Excited man ka siya. Yan ang matug man. Kining, murag nakita na ako, ganina ba? Nga nakainom to si Mercy, puha nang kay tugasan. Murag nag-make up nga ito kapuha. Excited lagi to. Basing nakainom sa to si Joy. Ug mo to sa ka-excited niya, nakato. Oh, nakatugod to si excited lagi. Oo. Okay. Oo, mao dyan. Okay, nakatimaho mo sa ko nga nakainom to si Mercy. Pwede. Timaho ko. Sorry lang, Dodong Briggs. Nahibaw ko nga buutan ng pagkatao. Di ka man, di ko masuko. Sa? Dodong Briggs. Wala ko 1,000 dong ko eh. Dodong Briggs. Wala ko 1,000. Adto na ko. Ay. Hoy! Malasa ni mo. Huwag 1,000. Sotoy na to, ana. Natugod din si Joy. Hanggaw ginis dungkoy. Samutan gyud niyang atraso nako. Excited lagi ko no kang nagpaabot kang Briggs. Imo sa giulog-ulogan. Ha? Uy, ako na itong gamaman, uy. Nga, aron ba nga dili sa masuko ba? Unya kay imong giamaman, kaparta ka. Aha? No, ay pamakak. Kita ko, Ah. li ko. Gihatagan kag 1,000 pesos. O, gihatag man. Nga, mag akong malibaran. Gidawat ko na lang, uy. Ano, tunga ta. Oh, imo lang na eh. Kumahangol na. Sa'yo ko mapalit og isda para tuwa. Hilab tiyan ako da. Tungkol sabihin nung nga, among inom gabi eh. Madali ko. Uy! Si Joy na. Tipas ko kagyanan, bi. Diri. Makalusot sa ko diri. Para birkado. Di ba magkatagbos Joy? Nakabantay na siya na ako. Nga, may tipas ko kagyanan. Makonsensya ka pa unta, Joy. Kumusta ka? Joy! Nagpakuros na ginatong daan. Dungkoy. Kumusta ka? Joy! Nya, saman. Lami? Okay na ka? Kalitan ko na! Nakay-respeto na ko na. Nya, naman. Bugalan lang ko nimo. Nya. Ay, ano, ha? Nakay-respeto na ko. Ay, gidubli. Giliaban ko ni mo, taparos pagi ko. Di pa na mao. Kasabot ka? Ha? Ay. Ha? Lamat. Ha? Yabag kagig utok, eh. I am a good Salamat person. kag gisukmag ka. I am a good person. But please, don't force me to show my evil side. May kong tao, pero akong pusa. Nga makita ni mong yawanon kong kinaiya. Ipakita na yun. Ay, lang. Ang sabi sa kay. Mugos mo ka. Salamat sa pagdapat mo na ako. Di sa nila ako ikalimtan. Wa ko malipay sa magpanulti gabi, eh. Hilasan mo sa? Nag-imagine ka? No. Nga naginukdan na ita? Slow motion pa? Yan, apsan ko ni mo? Mautong nagligiray tas balili? Dayon na ibabaw ka? Ug unya, nagtinutukay ta? Dayon, nagkaduol ang imong mga ngabil sa kong ngabil? Unya ako, nagpaabot ng imong ukuban? No? Baka nga din, no? Nangandiri ka?
Sa, Nangandoy ka ba? gusto ka kus matagal sa tako? Narani mo. Pero swerte ka lang. Unsa na kasurte? Swerte ka lang. Nga silingan ta. Babae ka. Unya, bisan tong ingon anang imong dagway. Pero ambot og ngano, nayabag ang kasing-kasing ko. Unsa? Ay. Sige. Isag kang nimo kung kamot animala ka? Ano? Una ka mapasakit ako. Pamati. Dili ko gwapo. Tutuki lang. Di ba maibog ka? Sorry ha. Yamaaman ko lang kung kugalingon. Ay kabala ka. Wa ko kayo boss nimo. Peace, Joy. Animala gini mo eh. Ay palabis mong kasuko na ko. Magasto imong konsensya. Ay ako sige imong panahon sa pag-una-una sa taong bugo ug way diskarte. Tunggoy. Giutong ko lang tanan, Joy. Yamaaman ko lang akong kugalingon. Sa pagpahiyom. Luyo sa kasakit akong gibati. Ay! Oh, Okay. Peace, Joy. Ari na ko. pero namugnaw ko na. Ingon og sa gibubuan ko sa katarong ay sa iyang giparulti. Eh, si Baydong ko eh. Nga naman na siya. Hala, nagtapion na siya siyang kilid. Mura magisakitan. Baydong ko eh. What happened? Ngano ka? Naunsa ka? Magsali. Oh. Sakit akong gusok. Ah, imong gusok. Ngano man imong gusok? Naigo sa aprikat ni Joy. Sa? Di-appear ka kalit. Buot niyo, pasabot nga. Nagtagbo mi. Oh. Nagtagbo mi. Uy. Wa ko makalikay niya. Ha? Doon niya nako. Gibirahan ko niya. Ah! Ala no! Gigusok, gide ka? Uppercut! Nasuko, gito ni mo. Unya, unsa man, nibaos ka? Di ko magkaako pagpasikit og babae. Ha? Kaya ang babae, larawan sa kong inahan. Ah, Baydong koy. Giantos ko na ang kasakit. Giantos ni mo. Oh, Ah, nasuko, gide to siya ni kuhaan mo. ko siya basulas ang ibuhat. Gani pasalamatan ko siya. Ah, Basta na lang, magkaingon siya nga, huwag ka magbatog pagdumot niya. Likay lang ko. Tuod kay sa matigigayong makita na ko siya. Sama rin nagpasan kong krus paingon sa kalbaryo. ah, ha? Nga naman? Nagantos ko sa kong pagbati. Gawa di kay gayunan. Nga magkaangkon o kalampusan. Ah, Baydong koy. Mula ka sa ko. Asa naman sa ka? Pati kong nang tining sa sityo ang tuwanga. Ah, walang tining? Magpahilot ko. Uy. Ang itong dahon sa atis, aron ihampulin akong gusok. Yay! Ay, Baydong koy. Ay, kini duty ron si Joy. Karong ti paniod to. Sultihan ko siya sa nitabo ni Baydong koy. Ay, pasahero, ni para. Up, korta na. San Carlos! San Carlos! Honkira! Honkira, ila ni Jigo! Honkira! Asa man ka? Unsa ka oy, naginuktok man ka. O man, Mercy. Yan naman ka. Nagbasol ka sa imong gibuhat ni Dongkoy? Ha? Ito, magbasol mo ko. Wa ko basuli ang akong gihimo niya eh. May ganino, kaya wa ka patuling Dongkoy. Sa ma'am, sukol din ako. Aw, ay problema. Uy, Joy, bisag unsaon no. Lupigon pa ikas kusog sa lalaki. Yatis ra. Anya, kanas Dongkoy, dili gina makapasakit nimo. Kay naibog man na nimo. Ha? Sa? Yaks! Kaluod. Si Tunggoy. Oh, naabaka siya. Oh! Saan na, Tunggoy? So, may gihampol ka man kung ano yung kilid. Ano na? Panahot ni Dudong Bricks. Oh, nice to hear that. Oh, panahot? Nibalik yung kukoy. Nibalik yung kutungod kay... una, naglagot ko. Oh. Nga makigatubang na ko si Joy kagabi. Niya ikaduha. Gusto kong mapatabang nimo. Para kang Joy. Suguan lang kong lain. Ayan lang, ako patabangon ni mga tukang Joy.
Oh, ano man? Kaya na nimo, ikaw pa. Nani ko nimong tanan, kwartahan ka, ambungan ka. 1,000? 1,000 automatic na wata. Ay na lang. Dong breaks. Dungkoy. Ay na lang. Nani mong tanang nga hiyas, nga sadang higugmaon sa babae. Busa, kaya na nimo. Oh, gamay ramang lagi mong gikaon. Musod na ko. Yan naman, wakay gana. Ay, kaon lang diha. Alam ko kunahon na adiri good. Hello, ladies and gentlemen. Sabaag yun aning Charlie. Hi, Merciful. Sabi na, merciful morning, Mercy mercy nga way kaluoy. Basta ikay ako katubang. Merciful gali. Charlie, Ay, nag-abot sa tadire. Ay, salamat, Joy. Oh. Uy, Joy! Buang nga, Joy. Buang nga lagi. Si Baydong Koy ba? Ito, dito ay nagpingit sa kasakit sa iyang kilid. Unsa? Oo, nagpahilot man to ninang tining. Ito, manghilot tayo ito sa mua. Kay ingon sa nabawag ko nung iyang gusok nga naigo sa imong uppercut. Pak! Unsa? Basin nung natandog po ng samad niya to sa niya ba? Katong pinusilan nga samad. Basin nung mamatay niya to. Charlie, Bitaw, Imo kong gihadlok, Charlie? awa man. Nisulti ko sa kubang nakita kang Baydong Koy ba? Oo, nagpaninggit mo ko to sa kasakit god. Imo sa di ay di uppercut ang iyang gusok o di. Pilo tingaling gusok to. Mao tong nagpahilot to. Marisi siya. Ulo. luoy-luoyan ang dungkoy, oh. Uy. Maluoy kas taong bugal-bugalon. Oh, kuha ba? Ikaw nila tato ni adjust, kaya nahibaw, di kas kinaiyan dungkoy. Ya, gibirahan pag ginoon ni mo. Muna. Wa ko makagusto. Kung para ni mo Mercy, baliwa lang na, pero para na ako, lagot kay ko. Anya, Mau. ang sabi gisamputan, be. Di ka makonsensyaan na, napahilot man ka. Mau. Muna angay niya. Aron siya magkamatngon nga dili maayong yang gibukat. Joy, Pero, Joy. Saludo ko ni Baydong Koy. Ano man? Wag yun siya masako. Ni, nagdumot ni mo, Joy. uy, mao ba, Charlie? Matod pa niya, no? Nga, di yun siya mahimo nga magpasakit og babae kay ang babae ko no, larawan sa usa ka inahan. Dili mo pa sakit, pero magbugal-bugal. Ibaw ka, Dongkoy. Oh. Naglibog ko. Unsay kalibgan nimo? Naglibog kong Joy. Nga nung murag, wa siya ipagtanaw nga rin ako. Ay, may pagtanaw na nimo, Dudong Bricks. Oh, nice to hear that. 1,000. Ay, gay, ikaw mamugos ka ikog ta. Ikog ta balibad nimo. Oh, dawata. Anal, dawaton lang gud. Para na ako may pagtanaw na sa Joey nimo. Pero andi na magpaila ba? Hibaw ka na sa kinaiya sa usa ka Pilipina. Magpalubi-lubi man na, aron lugiton ba? Mau ba, Dongkoy? Oo, klaro kayo. Sa imong kahimtang, sa imong kadunahan, sa imong kagwapo, balibad siya nimo, Dudong Bricks. Nice to hear that. Another 1,000. Dudong Bricks, ikog kita nimo eh. Mamugos gyud ka. May ikog ta. Ay dawaton lang ni. Pero, nga nung murag magligay man siya nako. Kaya, prangka-prangka lang pagkasulti, no? Sa sinugdanan, murag naglagot ko nimo. Ano man? Lord kay nagtuo ko nga naibog na nimo si Joy Dongkoy. Ay, si Joy, nibog na ko. Ay, tawal niya. Tawa man ka. Gikulatam gani ko. Unsa? Ikaw gikulata? Tawa ka, lagi. Hinugdan nang hampol ko. Ay, kining gusok na ko. Oo. Yan pulay ko ning atis. Kay gisipok pa ni Joy. Tapilo ang gusok ko eh. Oo, hapit ko guyapin eh. Nga naman. Unsa may hinungdan? Wala siya gusto sa kong naong. Kuntam kami. Kunta ko ni anak niya. Kaya siya, traffic enforcer, ni ako driver. Kapilan ko nagpa na. Walang patawad ba? Uy, pasaylo ay bayan na. Kung magkasakas, lagdas traffic ko, dakop yun. Mo ba? Muna. Muna magkatawa ko si Sulti ni mo. Nga, naibog sa Joey na ko. Katawa ko ha. Aray. Oo. Ano man kang kalit pagkasugunto niya? Sakit gusok na ko na. Naigos ko mo ni Joey. Lakin una siya. Medyo, may pagkalakin on. Oh, Dongkoy. Zaman. Dili ko masurinder. Maningkamot yun ko. Ngamaan kong nako na si Joy. Ganahan ko. Tungkol kay, nabili-dili siya. Liki-liki siya nako. Oh, ganahan noon ko. Pati yung nana. Ay, surrender. So, ano ko, parison mo kayo mo.
Kumusugot siya doon, pakasal din mo. Dong ko Basta ay surrender ha. Surrender ka din, awan niya. Huh? Awan niya. Ano man? Basta surrender, ay surrender. Oh. Musugot ka din mo. Surrender niya suway, di ba? Ano man? May gusto lagi na ni mo. Pero giluom lang. Kaya musugot na siya ni mo ha. Basi pa kayong ka nga, easy to get siya. Tuod siya ba? Basta dako pagtuon ako, nga musugot ka din mo. Muna, ay surrender. Ay surrender ha. Ano man? Panahon lagi paabot na. Ay surrender. Mga ba, dong ko eh? Lagi tuwi ko. Sugot ka na siya ni mo. Dikotsi ka. Hiyas pa may gusto niya. So sa lalaki. At tanang hiya sa lalaki, kaya ipakita sa babae, naan ni mo. Tinuod ka ba, dong ko eh? Dudong breaks. Naan mo tanan. Nice to hear that. Another 1,000? Okay. Mugos mo ka dudong breaks. Dawato na lang. Kung ako masayop. Kanang nagparking dapit silang dungkoy. Kanang kotse. Kang brakes ka na. Joy! Joy! Lingi ka ng nigawas sa gabayang daan. Si brakes ka na. Ug ni apa ingon dinhi. Ya tuod da. Ni apa ingon dinhi. Ikaw ang tuyo ana. Happy to see you, Joy. Dudong breaks. Nice to hear that. Kumusta ka na? Okay ra gid breaks. Dawatan na akong gida para gini mo. One red rose. Usa ka buwak nga rosas. Kaang-ang pud ana. Uy, usara ka buok. Wa naman ni mo gitulo. Ano ba ang kahulugan? I love you. Ay, usa lang, Mercy. Usa lang. Nganong usa ra man dudong breaks? You're the only one. Okay. Biyaan daw na mo. Mercy. Mercy. Joy? Kumusta ka, aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Breaks, muram kag si Freddy Aguilar. Joy? Excuse na ha, musod na ko si Ar. Kadiyot lang kayo. Dool naman. Okay. Go ahead. Nara dito ng CR. Doon na kayo. Kantahan ko na lang yun siya. Bahala na. Kantahan ako siya. I do love you. I really do. I love you. Nobody but you. Only you would make my dream come true. And only you would love me too. Uy, napahaga sa tubig. Klaro kayo. Hugas si Joy. Akong na-imagine. What I am washing for is not for you. Uy, What I am washing for is not for you. balik-balik. Bangas ka! Nausaman mo kakaraan sa ninyong mga kanta Ay nako paita, kapuya aning breaks karaang taw. Mo explicar gamit og wordings kanta. Ganina, ang unang ikanta Freddy Aguilar. Kumusta ka aking mahal? Ay pagkahuman, Eddie Pellegrina naman sa doy. Pumtaong kumutaon ng kantaha kanang I do love you. Ay nga naman to. Ito ba sa lagi kag what I am washing for is not for you. Dungog ko sa video ato. Video kaya to kita ko. Baos na sa ko. Ano, napa man na. Pero respeta rin na lang nag-atubang. Mercy. Uy, nana sa disc bricks? O lagi?
Nagpatabang siya nako. Nagpatabang siya kang Joy. Nga musugas Joy niya. Mao. Mao siya mao. O ya. Ang giingnan. Nga di ko tabang niya. Nga ano ko taon? Unsa ko? Unsa ko? Nga musugot ko tabang niya. Ha? Gamahanan ko? Nga mapasugot ko sa Joy? Mao. Sige mao. O ya. Oo. Padayon na siya. O ta, misita. Mao. Nindot na. O ya. Nindot sa da. Wa ka sakit eh. O sakitan mo ko. Mao. Wa mi si Joy. Mao. Pero timan by Charlie. Katas Joy, Oh. mabuti gayon. Oh. Nga iya kong ipabilanggo. Mao. Ha? Usa? Pabilanggo ko. Uy, ikaw. Oh. Iyang ipabilanggo? Sa unsa man hinungdan, ha? Baydong koy? Nganong ipabilanggo ka man ni Joy, ha? Ngano? Iya ko ipabilanggo. Hmm. Dili sa rihas nga bilangguan. Ah. Kundi dili. Iya kong bilangguon sa iyang dughan. Ah, Oh. Ang tawa. mao. Pagkatabaghak ba yan mo? Ah, kuya ni mo baydong koy. Ay, kuyawan koy. Iman ilang gisulti ko nimo. Oh. Eh, ako pa ni mo no. Ay, lang pagdahom ana bayoy. Nya, Unya, unsa man imong gibati, ha? sakit pa kung gusok bay. Sakit pa? Oo. Unya, ha? Ako ra ba tong gisultihan si Joy bay? Ya. Ako pa gini siyang giingnan nga basin og natandog ang imong samad. O basin, mamatay ka! Ha? Mo na! Ang iga sa nimo istorya. Lagi! Pastion mo tanimo. Mao. Nya sa may puong niya. Amingon na siya nako nga. Mo ni angay niya. Ha? Daan di ko. Pagkatig-a ang balitian. Mau. Bitaw eh. Nindot na imo mauna. Nindot ako mau. Nindot. Mau. Mm. Bitaw. Nganong kontrahan niya ka na niya eh. Mbot. Huwag ko isa. Nganong kuntahan ko na niya. Pero ako ni mo baydong kayo no. Kana bang ay na lang gina siya bugal-bugal oy. Ay na lang biya na siya kuan ba. Ayaw na siya binuangi ana. Oh, binaangi sulti bugal-bugal eh. Kanara day. Huwag ko magbugal-bugal niya. Huwag ko manghambog. Ako lang. Nasugot niya na siya. Siya nang ipunggan ko siya. Siya nang dapat niya nag-uusap punta. No. Ipunggan ko siya. Sakit diya. Mau. Sakit oy. Unya. Ako niyang giingnan nga ako. Di ko gwapo. Pero tutuki lang maibog ka. Meh. Ito ah. Pagkatoy-toy yung tao ni mo baydong kayo eh. Nanong dili man. Maibog, mau. Tutuki ko. Di mababayot ka. Ah! Tutuki oh. Mau. Babayot. Sila lang. Ayaw lang ko. Babay ako. Mau. Nagawa biya ni mo eh. Mao ka mo rin mag-amaw. Mag-amaw. Lo! Amaw din na! Magbuot! Gilingaw na ko ang Bagak kugalingon. ba ni mo, eh? Gilingaw na ko ang kugalingon ako. Lingaw. Mga ka sa kong mau. Yun na, unsa man. Dili gyud ka mo drive. Kaya ako na lang mo drive yun. Ikaw, dili na ka. So, adlaw lang ko eh. Ayaw-ayahon sana ko ning sakit sa kong kusok. Sige. Ikaw, good. Balihan ako private. Oh. Pero, murag, wa may magpa-dive. Balik lang ko di paseroan. Yun na. Ay lang yun ka discourage ba? Pero suwayan sa ko panilang isda. Mga kinason. Ha? Isda ba? O kinason. Maninda kag isda o kinason? Suwayan ko lang. Oh, kuya, Basi ba day? Ay, kamaong kumnindag isda. O kinason, mahal kumninda. Wa pa na dakop. Basi lang. Pagkaganan siya ko. O makiihaw kong manok bisaya sa kong birthday. Uy, mo ba? Hapit na din mong birthday. Baydong koy? Oh, Obay Charlie. Ikaw lang sa drive ha? Sige. Ma'am ka. Ako lang sa drive. Oh. La. No, saan ka? Ganihan ang si tabi dire. Ya. Si Briggs ba? Wa pa manigawa silang Joy. Oh, basi darami ila pa nagsulti. Naglami lang sul. Oo, si Mercy. Siya nang nigawas. Mercy. Asa ka, Mercy? Sumuka ni mo, Charlie. Uy. Pero, Sugo kong breaks, uy. gisugo ka. Mau. Ayan sa man. Gisugo man ka. Unsa man yung gisugo nimo, ha? Ay, papaliton ko niya pitsa. What? Yung man Pitsa? ice cream. Lo, kalami. Mo Uyugi ba? ko, be. Kuyog ka na ko? Sure ka? Ano di ay? Sure ba ka? Uyugi, lagi ko. Away, problema mo. Kung ano-ano. Kay kakaon sa taga-ice cream. Ngayon di ka ice cream. Manambok niya ako. Ha? Oo. Bahala pa daw rin, uy. Hindi ko nambok, uy. Bahala di mga bilbila diri. Hoy, ingon ra bang mga doktor nga, di ko pakanon og tambok. Hanggaw. Lagi! Hanggaw ni mo, Charlie. Ingon naging doktor Sa baka ako. mo, kuyog ka o dili. Kapoy ni mo, uy. Sige, kuyugan ka. Manangis ako ni Baydong Koy, ha? Pagdali, uy.
O sige, bay, Charlie. Kuyugis, merci. Ay, sige, sige. Aray sa mi. Kakaon ako ice cream, ani. Oh. Oh. Koy, Ay. Merci. kumusta Merci. naman ka? Kumusta naman ka sa masakit pa ba yung gusto? Lolo, oy, kalambing, Sakit pa. Ilom, Charlie, Kaya ang saman ka nung, usa dito ka nang kusog ditong pagkasok magdi-joy? Lolo, Okay ra, pero okay ra. Okay ra, pero riping-it ka. Grabe sa kanu, isa di ka managang, no? Kalipay ba niya pagpasakit na ako? Okay ra. Mm. Mabot ang adlaw magbasol siya. Dongkoy. Pero, iampo ko ang iyang kalipay. Dongkoy. Unsa man, nagasinabot na lang break o si Joy? Wa, uy. Sabot ko taon, may gusto sa Joy ni Brex. Oh, uy, nga nung magdumili man siya ni Brex nga, dato mo na. Sige man ganina panghatag kwarta. Wa na makagusto si Joy, ana. Huh? Kay para ko nun niya, dato to si Brex, pero murag doon ay buling sa utok. Mau. Buling, lipihan mo na. Ano ko sa tibihan na? Mau. Nga, kay basta tawgon ganyan siya. Joy man? ng Brex, di ba sa iyang itubag, Charlie? Nice to hear that. Di ba? Kuha ba na ko yung tingog? Nice to hear Ayaw kay that. kaana mo suon. Pareha mo, doon ay buling sa utok. Mau. Taka di ay. Ya, muhatag din na sa 1,000. Di ba? Lindo ta Oo. kwarta. Bugal-bugal na siya ninyo, no? Nice to hear that. Tagaan na sa kalibo. Tagaan. Mo nang nagduda si Joy, nga kana siya special child na siya. Special child? Joy, asa mo napita nga unsang bahina sa akong pagkatao nga imong gidilian ako? Break, sorry lang ha, pero sa ako nagikaingon, o pagid masud sa kong utok, kanang uyab-uyab. Itakto na sa uban ang gugma ni mo diri nako, Breaks. Joy, unsay buhaton ko? Ang imong buhaton, Breaks, pangitaglain, ayaw ko. Joy, ihatag ko nimo ang tanan. Higugmaalan ko. Di ka maglisod sa pagpangita og lain, Breaks, tungod kay adunahan ka. Ambungan pod. Nice to hear that. Ayaw lang ko, okay? Migo lang ta. Walay sobra pa, ana. Pero Joy, hibaw ka, Joy. Murag, wa sa akong vocabulary ang kapagyasan. Breaks, Andam ko magpaabot, Joy. Andam ko. Oy, danang imahang isugo, Dodong Breaks. Oh, nice to hear that. Mga unta. Charlie, mayo kay ni Kuyog ah. Ay, di pa kuyog manggug ko ni Mercy. Kuyugan sa nang masaya. Si Dungkoy. Tuwara doy, wa mo ari. Mo ba? Oh, Joy, mga unta. oh, okay. Salamat, Breaks. Pakyas ko, Dungkoy. Uy, Gibastid ko ni Joy. kaluyag tingog. Oh. Gilang-gilang gamay na pag-antos. Ang mag-antos, masantos. Na, man ina. Hapit ko kawad o pailok. Kaluoy, eh. Bango ka, Dungkoy. Insulto kayo. Gibastid ko. Di ba? Oh, tinuod na. Bisag unsa na kog panamin, bisag unsa na kog saway ang akong kaugalingon. Mulutaw man yun ang akong kagwapo. Yate. Lagi. Oh, tinuod na. Kinakadili upso ni Joy ang akong pailom. Breaks, Tingali magbasol siya. nga naman, may buhaton ni mo. Wa. Tunay. Sakin na yung kutsi eh. Lain ito na niya na. Kung siya tutang plano. Peligro. Pero, di siya makayong sayo ni Joy. Mangulata, mga na. Wa ko mahasol kalabot atong Breaks. Pero, nahasol ko sa kong gibuhat kang Dungkoy. Wa na siya mo drive. Wa nga sa ginako eh. Gaan na sad kaya nga akong kamot nga nakadapat niya. Ug naglikay na siya nako. Makalagot ng likay ang tagtao. Shit sa di mo Dungkoy. Bahala ka sa buhay mo.
Sa buntag, isuli ko ng isda nga akong nakumpra. Isda! Isda! Labas pa! Isda! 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 Uy! Labas pa na dong ko ay. Iko no. Okay, tanaw lang. Basig dubok na niho. Uy, nga ka, uy, nga, ay nag-ugaya? Hindi na, pikoy nga mugahi, bayot. Unsa? Isda! Ay, isda ay. Isda! Ang palit ko. Katambak! May katambak, may katambak. Magali ko. Katambak, aluhaw! Isda! Isda! Shh! Isda, be! Katambak! Isda! Oh, Isda! si Dungkoy mo lagi na. Si Dungkoy. Mo'y nanindag isda. Isda! Isda! Dungkoy! Katambak, aluhaw! Papalit ako! Miss, palit ka? Ay ka, miss? Miss karon. O kagailan ako. Paliti ko. Ilang kilos katambak? Palito. Ilang kilos katambak? Rator na. 420 ang kilo. Ah, grabe ha. Mahal na siguro, anak. Hayag gubuhan ko. Ang daw-daw na panahon. Ayun, sulbay mo umayo eh. Mahal na kayo na. Sige miss, alin ako? Eh, papalit ako eh. Sa kilo lang. Okay. Katambak? Oh, katambak. Okay. Ya, uy, saman. Ayaw na ka? Saman? Naghampol ka man ko na sa imong gusok. Ginaw, ay kaso. Okay na kayo, ngul-ngul pa. Okay, pero ngulong-ngul pa. Mo sa na, leksyon na sa nimo. Ayaw nagwiwi ang ugat sa kusamad. Kaya sakit na kayo. Sa? Uy, wala di kang drive. Naninda man kag isda. Palain ako. May nimindag isda. Uy, dakop sa lisensya. Oh, dakpon yun. Basta makalapas sa lagdas trapik ko. Unsa ka man. Dali sa kilo. 420. Yara, bayan ako. Salamat. Dali ko. Isda! Isda, labas pa, isda! Isda! Gibirahan na sa kuda. May pa ko nung manindag isda. Kaya way dakop sa lisensya. Tuntuha gid eh. Okay ra ko no iyang kahimtang siyang gusok. Pero nagmulmul. Ha! Hanggaw to hana. Uy, si Dungkoy man na. Is! Da! Is! Si Itinda. Da! Dungkoy! Ready? Tingin ka. Dugaya masumbayan sa is. Murag siya Abi bu- na ko gusto imo. Marag siya busa. Is! Abi na ko gusto imo gitinda. Isda. Ay, kuan nagpalit ko og sabon. Ingon man ka ng bugas. Sabunan mo isda? Di ba? Di ko ba dating ako nimo nananinda na kag isda. Palain ta. May ni. May dakop sa lisensya. Mao ba? Hindi nakadakpan joy ana. Umay sa noon unya. Unsa man maayo na jud ka? Okay raman. Di pa rin tos, Joy. Oh, maayo noon. Unya pag amping uy. Nanuri ra ba kag isda? Yay. Ibaw biya ka nga ni aron ang COVID. Yay. Maglain na yun. Ngano di ay? Siring kikira ko da. Yay, amping lang ta. Kita ba ka o niya? Nagsulab ko pirmi og Christmas? Unya ikaw, musuot-suot ra ba jud kag mga kabalayan? Yeah. Makigatubang sa mga kanang bisag kinsang mga tao ba? Yeah. Wa ka mahibaw nga basin og positive na nimo gikaatubang, nahimo nimong customer. Dali, abla kong dutlan eh. Ngano ka Dungkoy? Ay, ampo lang ta. Hugot ng pagkampo. Nga Bitaw. panaliplan ta rin nga. Makalilis ang sakit. Na ba makita atong kontra? Anak gyud Dungkoy. Pagpuag ito amiga ni mo. Ha? Ipabasa ang Salmo 21. Salmon 91? Basahan na ninyo. Di lang kutos pagbasa. Kundi mga liya gitas kitasan nga di tayo tugyan sa kadautan. Diha mabasa nimo. I will say the Lord, you are my refuge and my fortress. Wow! English version to ha? Tugok pamamatay ko nanay lagi, bugado ko ron. Kaya namatay, manada, beer mekanik lang ko. May kusuban dakop, ninda lagi isda. Dungkoy. Unsa man, kanang sila si Joe ug si Brix, nagkaana na? Unsa nag-ana na oy? Nagkaana ba? Tulbok bakit na ba sila? Unsa? Ha? Unsa man? Kuya na bakit ni Joy? Hilong oy, wa ko kay bawi. Sige. Nunsa man ka? Sige. Sige, Mercy. Ano ko? Sige. Mahurot pa ni tindahan ko isda, ha? Nakapalit naman ka si Joy. Oo, nakapalit na. Sige, di na ako mampalit. Sige, Mercy. Ay, nako ha? Oo, nga naman ka. Nipingit man ka. Kung gusok, sakit. Ay, ang gisipok ni Joy? Pero okay na.
Magwantar na ko. Alis ako Mercia. Isda! Isda! Di sa siya niya style. Singgit ang isda. Uy, dugay masumpay. Pero luoy sa biya. Uy, kalit lang taon siya pingit. Wa na mag-drive. Naninda na lang ng isda. Mahay ko no, kaway dakop ko nos lisensya. Da? O laki, sa diyan ni Alsa siyang daang balde ba nga gisudlan sa mga isda niyang baligya niya. Kalit man lang ni pingit sa kasakit. Uy, lo sakit yun itinghali to iyang gusok nga naigo sa imong pagsukmag. Oo, ba niya. Mabito na ako nakita. Pagkonsensya sa kwadto niya. Matod pa okay ko na siya, pero ngulngul ko no. Hanggawag ututuhan na eh. Murag tanaw na ako no, murag nabuta na biya si Dongkoy. Eh, sasto ko ka man pabilib na iyahaw eh. Ay, nangumusta nimo og ni Bricks. Uyab na ba kuno mo sa Bricks? Saan sa? Nagtublok baki na ba kuno mo? Santa ko kung gano'n siya, muy iya. Kumusta yung mong pagpanindag? Isda. Di sa dali mo eh. Kapoy sad. Kapoy, mao, Himbis mao, mo sa simong naong. Mao. Bisag unsang trabaho, abay, kapoy, ginabay. Pero okay na eh. Way dakap sa sinsya. Hindi mo kakatawa eh. Hindi ito kisulitaro mo katawa ang kawinudan. Karawanan mo gudi mong Di pa rin ako si Joy. Uy, mo ba? Mm. Uy, nitagda din mo. Ug ikaw? Wa sa kakalikay niya. Awa na lang kay nindam ta. Oo, mao. Customer mo siya. Mao. Unya, wali mo sudya sa imong kahimtang. Kapoy na. Kung manudya pa ta. Unya, wali mo digay sa imong pagbati. Ya. Eh, ano ko mo sabi? Huh? Tingnan si Pukun sad ta. Igo na nakasulti ko niya. Mao. Unya, unsay imong nasulti niya, ha? Ang giinan nga, bisan tog ingon ana ang imong dagway, pinabot og ngano. Nayabag ning kasing-kasing ko nimo. Wo. Buang agad. Simple lang. Nga ana lang. Ha? Nga ana lang. Ingana lang Hindi di. na ito na kupun ano eh. Mao. Sabi pa lang, nahangol kita. Wo. Usa? Takto na to. May nang mangando siya. Kamulito ko pag-usab ato mga punga. Pero mura man to og dag insulto eh. Kay giingon man nimo nga bisan tuod ingon ana ang imong dagway. Pero ambot og ngano nayabag ang kasing-kasing ko nimo. Oh. Sakto ito pag-sulti ha. Nga, Kay kung daw, dahil ni mo bayo, mugarap na babae. mugara sa diay. Gara oy. Day. Mga hingnana lang. Para makamat kung nila ba. Nga manamin sila. Magpangutanas lang ano. Kung sila yung dagway na ko. Oh, buang gini mo bay dungkoy oy. Pero, di kita ko magalimtang pagtamay ni Joy ako. Bay Charlie. Oh, Ako bugo, gawin diskarte. pero yun na. Sa sunod adlaw ba? Mao naman imong birthday. Oh, bay. Unya, unsa may angay nimong ihanda na? Unsa may hikayo nimo, ha? Dagkot lang ko. Pasamat. Hmm? Makapalit og manok bisaya. Aron, di ta kantahan ba? Ha? Di ta kantahan og happy birthday. Way manok! What? Mao. Uy! Hala! Wagi ko masayok. Haha, kwarta na. Klaro kayo ni, kwarta na. Naagi si Brex ay iyan ang kutsing nagkaparking. Ha? Naugo sa jeep eh. Duulo na ko siya. Hahay! Unsa? Mo na! Birthday ni Donggoy? Mau. Og Dudong Rex. Ah. Lagmit, mo adto si Joy og si Mercy. Kay silingan na gud. Mo ba? Oo. Makasuri, ano man makasuri ka dito? Higop ka sa paus manok Bisaya. Kay maghikay mas bay dongkoy o sa kabuok manok Bisaya ra. Nya linatan, tinibuok. Pero mo adto gid na si Joy. Angkon kong inasal. Inasal ako. Inasal nga. Inasal ako Hoy, para sa birthday ni Dongkoy. Tungod og alang nilang Joy. tinuod ka, Dudong Breaks! Nice to hear that! Basta konsulti! Tinood ka na. Salamat kayo, Dudong Breaks! Another nice to hear that!
Wa pa gini ko ta. Pagkabutan gyud nimo, Dodong Bricks. Oh, nice to hear that! Wa man gini tunol og 1,000 ay. Sige, Charlie, ha? Sige, biyaan daw na Ah, ah, ah. Kaya doon na ba ko'y ka-meeting? Okay. Kalabot si Inasal, ipa-deliver na ko, ugma. Unsang orasa ang celebration? Panihapon lang, Dodong Bricks. Nice to hear that! Oh, Wa gyapon ikaw. 5 o'clock. Oh, 5 o'clock. Kuha ng Inasal. Ay, pagkainampak yun. Pagkainampak. Kaliman ako ni Soltig. Dodong Bricks, wagi ni kuot. Ay, paita. Wa na to usa kalibo, wa na. Ay, Baydong Koy, masurprisa gito si Baydong Koy kung dunay inasal ugma sa iyang birthday. Ay! Bibiyala kong makakwarta ko itong Dodong Bricks na kay sige gusto Dodong Bricks! Bida ay, wadi ay. Pero ni kalma man to eh. Wa, maging mutulong 1,000. Pero okay lang. Okay lang kay muhatag ba siyang inasal sa birthday ni Baydong Koy ugma! Ha? Manapit? Di ko mauwaw to. Uy nga nung mauwaw man ka. Sa may pagkaon mo? Gamay ka naman ka. Giandam na ko. Gipuko pa yun. Oh. Muna inaandan mo sa una. Basta mag-birthday, ihawag yung manok. Oh. Magyahos na rin manok niya. Unya? Palugan. Oh. Niya, ang dugo, ipaghitis kong agtang. Muna importante. Balan itong puko. Okay na oy, kubati na oy. Nya dapito na to sila si Joy Mercy. Ayaw lagi, pagkaawawan tanin mo. Basta lagi, ako lagi bahala lagi. Di abag ka. Yabag. Saligod na ko. Saman, okay salig na ko. Ay kauwaw. Di ka angay mauwaw. O sige, Ako bahala. imo na ng birthday. Ah, Kung ang ka magkindi ay. ako'y bahala imong Ay, birthday. magbuhat ka na ikinag birthday. No! Sige oy. Ikaw ang bahala oy. Oh, si Charlie lang ni parking ay. Joy! Oh, Charlie. Hey Joy! Parking lagi ka. Yeah. Kining, nako'y tuyo ni mo. Kay? Ugma, birthday ni Baydong Koy. O niya? Nga naman naging yung birthday. Sa may mahimo na to, anak. Mau. Ikawan ba? Adto niya ta? So? Adto to? Uy, baya no? Si Dungkoy mo yung nag-birthday niya. Ikaw mo yung nanapit. Sad. Kuan, iya mo kong gitugon. Gitugon man ko niya. Wait. Lagi, gisugo ko niya na malihog siya nako. Nga, sultihan ka, kamong Mercy nga, muadto mo sa iyang birthday. Simple ra gud kay gud. Kanang kaon lang nga simple ba? Ugma man sa gabi, mga alas 6 ang panihapon, ana. Hindi lang tingali ko. Pass lang ko. Ha? Adto asa duy. Pagkangan nga silingan ta. Walang good mo'y dumot good. Charlie. Basi na lang ba, ma'am-ama ni mo to siya kay nagmura bigyan to pirmi sa iyang kilid nga naigo sa imong kumo. Charlie. Okay na, kay gisugo niya si Charlie. Nagpasabot lang na nga makigpis na siya nimo. Mercy. Pagkangaan nga silingan ba? Sige na, ato na ta. Di lang ko. Ato lang gutag-ud. Sa baka, uy. Dili ba ya maayo ha nga magbaton tag hatred? Ilom na, Mercy, oy. Oh, tinuod bitaw na. Takdan man kung dongkoy ron mag-in-English. Maugyod. Parehan tingin mo kutok. Bitaw uy papasa ng kasilag uy noon sa mangka. Kay mao ka ni makahatag og bugat sa imong mga lakang. Nga doon na kay taong gidumutan. Isa pa. Gusto na, Mercy, oy. Oh, sige. Dili ka ako na lang. Adto ko. Oh, sige. Maayo pa.
Lipayon ako gamay ning amigo nako. Alas 4 na sa kandlahon. Nakatug pa siya kini. Niya nako tungod niya. Okay, mag-ready na ko. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ilong! Happy birthday! Oh, Charlie! Happy birthday! Kinga ako nimo. Lipay ka lo. Ako nimo gud. Happy birthday, man! Happy birthday, kiss ko, man! Yati na ni. Nagapa ka ng tanong nga bumbil. Happy birthday sa tunay na akong amigo. Ang taong giyubit, gitamay. Mao na siya. Ug manginaot kog magampo kung nga daghan pang katuigan ang muabot siyang kinabuhi. Maayong panglawas ug daghang mga grasya. Happy, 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 happy birthday, by Dongkoy Pusoy. Bye, Charlie. Oh. Happy birthday! Uy, Happy gikis- birthday, gikis- may akis ko. Gisab-sab ako dila. Uy! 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 Oh, Happy La! Uy! to you. la! Kinsa mo na? Happy birthday. Babae! Kanindot og tingog ko ng bayana. Katingdog, tingog. Nangurog akong kalawasan. Kabugna og tingog. Oh! Happy birthday, Dungkoy Pusoy. Oh! Joy! Buang nga gud ani. Makahilak mo din ninyo. No, nakahilak ka sa kong kanta. Mo na diyan on sa mangka, ano mo hilak mangka? Ikaw mo hilak ka no, murag nagkatawasan ka. Ano mo? Di magigimbayan ko man ni. Ayaw. Gipagalitan ko ninyo. Ay silingan gud tagod. Ako ara ba ko andam? Nagdamig putog mangga ingon man si Kwate. Joy. Peace, Dungkoy. Salamat. Salamat. O si ka salty. Good, good! Yes! Yes! May padada pa, merci oh. Oh, mga onta sa inyong puto og mangga og sikwati. Oo ba? Base na ini imong birthday, Dungkoy. Mag-usab ka na sa dagas imong kinabuhi. Unsa may angat kong usbon? Kanang imong pagkasugarol. Ay tanan ni kilibutan. Pulos ni sugal, Joy. Ang tanawa ka ra gid ang pagkapilusok po lang gid nimo. Ngani? Ako unsa na Charlie, murag pa daw na sa ni list no. Ay dili nilalis, oy, dili nilalis. Ako lang ning gipamata ning tawhana kining karahong dako. Mao. Salamat, Joy. Mao na. Karong gabi, alas 6. Arita man yapon ninyo ha. Uy, ngano kung ikaw may mangimbitar? Wa man ganis Dungkoy? Ay, mangibitar ko ninyo. Atong bahin-bahin nung usa ka bandok ka akong andam katong gipuko. Latan tinibo. Gipuko mong tumunog ka. Latan tinibo ba? Joy, ikaw ba? Imo usak paa katunay puko. Nindot sad oy. Ang usa ka paa imo sa Mercy. O imo ba Shirley? Ando ka pako. Mau. Oh, okay. Okay ra kayo. Tuwa na sila. Nagsabot mo ba Charlie? Wa man bay. Mami arin to sila. Kanta pag birthday. Dad apog puto, manggaw si Kwati. Nang di ka pa anak. Nga nagpakita sila nimo. Ang babae nga nagtamay nimo. Nagsabot ako. Unsa may nasabtan nimo be? Nagbasol ti siya siyang gibuhat. Ug dangandoy na siya nga manguyab ko niya. Unsa? Hala no, gitaang kasabos si Dungkoy siyang gibati do sa dihang atong giadto niya. Ato pa diyang ako pa diyang gikantahan. Kung kamo apel og kanta, uy. Nagalipay ang kagwang. Joy, May na lang to.
Peace offering ba? Oo, bitaw. Bitaw, Joy. Indulensyan anato nga nakalipay taog tao atol sa iyang adlaw na tawhan. Og ato kuno taman ni hapon. Magdana lang taog cake para niya. Unsa? Ay, okay. Ready na ang usa ka tibuok nga manok nga atong sawa ano niya. Inigabot nilang Joy og Mercy. Ikaw pahamak ko ni mo da. Ha? Bay Charlie. Ikaw gid ako na unang pangimbitar. Sagdi na lang good. Pasagdi na lang ko. Gusto mo ko nga malipay ka. Ako kung kang tunay nga amigo. Usa na kabuk manok ding gianda na to. Ay, naglungag kog daghan oy. Oy. Doon na may motorsiklo. Ha? Nagkarga ba ng inasal? Uy, bitaw da. La. Puti lang ko eh. Inasala na. Ako do. Nga naman do. Kini siya dungkoy, kini. Nga no, uy, nausa ba nito na? inasal do, imo ni inasal. Ha? Ako rin inasal? Oo. Di may gikan. Kang breaks ni Gikan. Usa. Gikan ni Bricks? Uy, hala. Si Dudong Bricks, siya nang niabot oh. Nay, tanawa. Murag manaog. Nanaog yun. Happy birthday! Dungkoy Pusoy! Unsa ni? Ay. Happy birthday, Dungkoy! Uy, salamat na dong Bricks. Nice to hear that! 1,000, dawat ha? Birthdayan. Dawata may dungkoy. Morning adlaw nga, di kasi dungkoy pusoy. Dong Bricks, ganun nahibaw ka nga. Akong birthday karon. Ingon ni Charlie. Siyang nagpahibaw na ko na imong birthday karon. Mo nang tinuod bay dungkoy. Usa, nagahuna-huna ko nga hatagan kag birthdayhan. Ilabi na kay may mo bisita sila si Joy og Mercy. Ha? Mo isulti ni Charlie nga imong bisita sila si Joy og Mercy. O nga, nihatag ko kinasal para nga malipay kamo. Ilabi na si Joy. Mao ba? Buang agod. Sod, dong Bricks. Oh, dili pa. Magyang ko kay doon na pa ko tuon. Okay? Dumatang inasal para sa imong birthday. Okay. Bye. Bye. Dudong Bricks. Ay, amon ko sa kalibo. Bay Charlie, Bye dungkoy. imo kong gibaligya. Ha? Musay di baligya. To na, ni Soda. To na siya. To na. Nagkita ra mo gud mi bay. Unya ako lang siyang gipahibaw nga imong birthday. Yan i-offer man siya og picture. Maro ka Bay Charlie? Ha? Mao tay ini. Bisag baga ning naon ako pero dili ko magpakilimos. Hoy. Ay nagupa ng imong pagbati oy. Birthday ron nimo. Angay kang malipay. Bay Charlie. Okay, adto na ta. Di na, nagkapalit ako cake. Bida ba yan eh? Sige na, good. Please, nabitaw mo. Basig mangutang na lang to sa dungkoy pre. Pakaon na to. Eh, di tingali, uy. Ni Frank ka na maguto siya, good nga usa ka manok bisaya riyahang nataan. Hoy. Sige. Tara. Huwag ka naman ng manok bisaya ba? Laming sa bawa na. Bati na na. Welcome! Mercy, Joy! Samok, pwede mo, Charlie, uy. Eh, samok eh. Mingawon ka Salamat, na ko, no? Charlie. Bao pala. Dali na, Joy. Salamat. Okay. Tanawan ninyo ang decoration. Cartolina, Sierra sa nagimo, ana. Decorate pa. Kuyawa. Tanawa, basta na. Sana. Happy birthday to me. Sierra lang mo. Among Happy gid. birthday to me. Naging mo, ana. Mama. Sierra, tanawa ang gamayng lamisa. Nay nag-ubo nga inasal. Nay, tanawa. May inasal man lagi. Dako no. Ha? Dako pa na nimo, Mercy. Sabi niya, ay. Mau. Nakapalit lagi mong inasal. Ay, mau. Pero di na amo gikan. Gikan ng bricks. Unsa?
Malipay si Dungkoy nga akong gida para sa iyang birthday. Swerte ka lang, Dungkoy, nga nakasaulog pagka sa imong birthday. Musod na ko. Salamat yung pag-rejoy, Mercy. Ngayon nasal, hinatang ni Bricks. Pero, wa ko magpakilimos ini ha. Kaya tagad man ko. Ma. Resultom sa dinakurawaton. Okay na kayo na, oy, Dungkoy. Oo. Hello, everybody! Uy! Oy! Dodong Bricks! Dungkoy! Oh. Wa ko Uy. mapansin. Niya, imported wine. Wa kay sa kalibo. Ako nga cake! Para sa imong birthday. Uy, murag sobra naman kayo ni Dodong Bricks. No problem. Malipay ko. Basta, niya si Joy. Daan ko pa. My inspiration. Bricks. Oh, tawag ka uban mo mga alalays, Dungkoy. Bitaw. Dili mahurot na yung inasal. Oh, Bitaw. sige lang. Pagsiyon na to. Pagsiyon pa ni daan. Mercy. Bisan pa magkaon. Yan, tapos mga silingan. Pagsiyon pa ni daan. Ayaw. Pagsyo. Dungkoy, nalipay ko. Gani, agyan mo. Joy, agyan man. Mercy. Lipay ka ko. Nabaliman dito mo, Joy. Salamat kayo sa imong gasa kang Dungkoy, Bricks. Wala kay sa kalibo. No problem. Ingon ko ana, Joy. Pagkibaw na ko, nga muanhi mo. Lipay kayo ko. Mao ba? Mga una ta. Ay, yes! Kana akong gipaabot. Makaon na ta! Di namin magkagay Dungkoy ha. Happy birthday. Dali. Salamat. Oh. Mag-inom pa ta. Bitaw. Sa niya ko gidang imported nga wine. Mau. Na, sorry gid kaayo, Bricks. Oy, duty pa mi ugma. Sayos buntag. Bitaw, Dodong Bricks. Nice to hear that. Ay, kuha pa mag-di ka ng mo, Judy pa mang good me. Oo, mapamang next time na lang ha. Kanang Sunday or Saturday ba ka ha? Kay day off na mo, may trabaho. Oh, okay. Wa kay to. This coming Saturday. Imbitahon ta mo. Uy, Saturday, kadit sa Sabado, no? Oo. Doon ako'y commitment na, Bricks. Oy, Oh, na di. How about Sunday? Sunday. Sunday. Domingo, no? Domingo. Tuwas ko sa akong mga relatives, ana. Joy. Pag ikay higayon ako, Na, conflict lang yun, Dodong Bricks. Sorry gid kayo. idlas kay ka na ako, Joy. No, dili oy. Nga nagutong idlas man. Naato lang yun. Oh, shit. Lami oy, imported wine. Kalami. Oh, nadagan ra. Ay dagan na. Kay ako nang sobra. Dungkoy. Ako na siya. Dunggoy yung sibuhaton ako. Yaman ko na ko si Joy. Naargil sa imong paningkamot, Dodong Bricks. Mau. Mau bitaw. Dodong Bricks. Pailob lang. Kunting tiis. Wa na ko mahibaw ug unsay akong buhaton. Namaan ko na ko si Joy. Nay, may paningkamot lang og pangitaglain, Dodong Bricks. Dunggoy. Mau. Oh, nay ka babae. Mau. Mas angay nimo, Dodong Bricks. Mau. Sige ka ng Joy. Mugara na. Mau. Dunggoy. Oh, nabugukon ka na niya. Mau. Magtuwa na siya. Nga, something special na siya. Uy. Mau. In English pa. O, tabo. O, pamatay ko inahan. Oh. Abogado na ko ron. Mau. Dunggoy. Hindi ka nagsayal niya, oy. Hindi ka nagsayal. Hindi ka nagbistida. Sino na? Kaya mo. Bisa mga celebrities pa. Bisa mga artista pa. Kana lagi, Joy. Kita na oy. Ayaw, gambol mo kinabuhi. Ubus na lang ka, traffic enforcer. Dunggoy. Buang nga sining Bricks. Anak man gid siya magpakitabang nimo. Wa siya mahibaw nga otro sagkang. Naibog ni Joy. Gilubong ko na. Agang kaibog ni Joy, Charlie. Ha? Gilubong ko na. Gilubong mo na? Oh. O grabe ha nga po nga. Gilubong mo na ang imong kaibog. Mo ba? Pero lipay lagi ka nga ni anhi siya. Ay paglimod ha, ay paglimod. Ay paglimod. Oh. Kita kay sa mong dagway do. Kita kay Di nako ko ha. malimod, di ko malimod. Oh, bitaw. Ako, Ay di ko- suko-suko pa kagi imbitar nako. Ha? Oh. Kunya, pagkakita ni mong Joy nga nitambong dinhi sa imong birthday, lipay kay ka. O, lipay lagi. Wow. Di ko malimod kay. Oh, kana, yun, ay, di Makak malimod. mo ko, di ko makak. Ay gid pa makak. Ako lipay ko. Hmm. Pero,
Abi ni mo, Oh, Bay Charlie, oh. gisugda ko na pagpuril ang salingsing sa gugma nako ngadto ni Joy. Oh, grabe ha. Oh, Pagpuril ang salingsing sa gugma? Sigurado ka? Ha? wala, puril na. Napuril yun? Purot na. Grabe Payhag ka. na tanan. Puril. Ako sigurado ko. Dili gid siya angin ako. Mo. Magkaluluoy lang siya. Mo. Kung may punta siya din ako. Hmm? Kaya di Mao. ko magkahatag niya iya mga kinahanglan. Oh, grabe ha. Grabe ha ng pagkasulti. Uy, wala. Unsa man nun? Unsa na? Ambulansya? Bumbiro. Bumbiro din ha? Bumbiro. Tingog karon sa serisa, bumbiro din. Bumbiro lagi. Oh, bumbiro bitaw bila. Kadiyot. Tanaw na to. Asam na badung. Wala. Hala! Oh, Bay dungkoy. Tanawa sa unahan oh. Oh, tanawa. Wala bay dungkoy. Sunog na. Oh. Sunog yun. Sunog. Murag dapit sa ilang joy man na. unsa? Tara. Mga duta. Mutabang ta. Mo tabang ta pero kada nang tabang ha? Ha? Kaya kada nang uban matong sunog. Oh. Ini mo tabang sa mga biktima, mga awat na noon. Ah, unsa? Ngano? Kawatan deta, ha? Kawatan. Oh, lagi, Kawatan, lagi, ha? okay. Oh, ya. Tara. Pagdalit kasi! Ang mga putang! Oh, Joy! Kapit na mo abot sa atong gipuy-an ang kayo! Maulagi, Joy! Ang TV ko, haon ako! O kang ref! Murag mag-isod ka, ana! Kinahanglan nga balik kontra ko! Ayaw na, Joy! Doon lagi kayo! Di lagi mahimo maging mercy! Kanina tagayo! Mercy! Asan yung mga butang? Kamong kawaton? Kawaton, kuha ko na mo! Haon ako TV! O kang ref! Aray! O sa may wa niyo makuha, Joy. Mercy. Ang akong TV lagi og ref! Asi hadi nila mo ha? Charlie, tara. Oh. Kita mo kas mga bilin ng mga butang. Dali na yun, dali. Tara! Hala, tuwa na sila! Isod na si Dungkoy sa bahay, Joy! Ay, di mo ko... Mulakaw na kayo! Pasal ako! Oh, Charlie, magpatay mo! Oy, doon kay tayo! Hala! Sila ginisunay! Aday! Atang pa yung bahay na nasunog na! Lawi, maugit mercy! Kini. Kabuka tadi. Bugat. Bugat kay rip. Bugat kay rip no. Madara ni. Oh, madara kayo. Kani. Alsahon ko ni TV. TV lang ako. Imo lang ni Ah, Bala ka na! Bay Dungkoy! Oh. Nagsugod na, nasunog na ni bahay nga, gipuyan nilang Joyo! Oh, Tara tara. Gikao na! init kayo. Oo! Nasunog ng atop! Oh. La! Oo, Charlie. Mercy! Pasal ko si Dungkoy! Bitaw! Si Dungkoy! Si Charlie! Dungkoy! Charlie! Pagawas na mo! Ay, pagawas na mo! Ay, nasunog na ang bahay! Dungkoy! Charlie! Salamat ay! Rush Charlie ay! Nagbitin sa TV! Pero si Dungkoy yung Dungkoy! Dungkoy! Asa na ka? Ay! Dami! Bukay sa lang yung TV ninyo! Balik ko sa lang dito si Bay Dungkoy! Yayungan na mo tong ref! Ayaw na! Ako na lang! Ha? Hoy! Joy! Ako lang, Joy! Charlie, pagdali! Para si Joy! Okay. Bantayin ni mga butang dili kay daghang kikuwatan ha! Ayaw lagi! Tutunan ako sila! Yan na! Ay, ang termos ni Ay! Hala! Ha? Hala mo na termos ka muna! Hoy! Buwang kawatan na! Apaso na kong kawatan! Hoy! Kawatan! Kinuha ko! Kasi Joy may nisodong niya pa si Dungkoy! Dako na kayong kayo! Init na kayo. Pawa, Joy, init na kayo. Pawa. Bung ate na oy! Dayong ka na to na! Pawa na. Ay, magali. Pawa. Ano Dungkoy? Mahugas kayo! Ay. Dungkoy! Dungkoy! Pagino ko! Dungkoy! Para napasok ka, Dungkoy! Pawa. Habit ako magkagawas. Diara! Tagal na kayong kawatan! Nabawi na akong termos! Bubuan mo na akong kwan! Salamat! Nabawi ang termos! Pero sila si Joy yung si Dungkoy! Lalawa pa din sila di ay! Ay! Naray! Nagpahingo na diri oh! Nara! Hala itaw! Nagambulingit pag-ayos Dungkoy! Wala! Mura magnapaso si Bay Dungkoy! Naay! Dungkoy! Dungkoy! Hala! Dungkoy! May mga paso pa! Okay na ko.
Di pa ko mamatay ni mga paso. Dong boy eh. Eh, kiningin yung mga butang ba? Asa man na ito ni ibutang? Ha? Ay, bawo lagi. Ay, uy, ang inyong mga sinina day. Uniforme ra ginalibre. Ay, ay. Dali mo kay katap ang kayo. Light materials manggod. Mang midako din kayo. Mau. Kinahanglan katambalan na imong mga paso dungkoy. Mau. Pahimutang una mo. Pahimutang una mo. Pero asa man ta pahimutang ani ron? Dito sa among gipuyan. Mau. Dito. Wala tuod. Oh, dito Sige, sa mo. sige tara. Joy, Patay pa sa asa. Adto sa mo gipuy Anjoy. Oh, yung dong boy. Oh, yung dungkoy. Ayaw na tingali. Ha? Ayaw Uy. na. Adto lang mi sa evacuation center. Sa may eskwelahan ba? Ay, wa pa man naabling eskwelahan, Joy. Manangit pa man na sa principal. Unsa? Oh, manangit pa na sila. Unsa? Ako to na namo inyong mga butang ha. Nya balhin ta dito sa among gipuyan kay daghang kawatan ninyo. Okay, sige. Ay, ang bugasan na dagyod na ako. Ay. Ay. Hala, ang motor jug. Wala ko maalsa da. Sagdi lang na. Ay importante nga luwas mo. Sunog! Murag dapat sila, Joy. Oh, Jesus Christ! Magsusi ko! Oh, it's so hot! Init kayo! Di lang ko magpaduol. Magpangutanan lang ko sa mga tao. Kariyan ko ngayon din eh. Hey! Dong! Hey! Sir! Usay hinungdan sa sunog, Dong! Tayo, sir! Shit! Usay sinugdan na sunog! Wa pa maglaro si Inong Dan, sir. Pero mato nila, kandila ko nung natumba. Oh, kaila ka ba lang, Joy? Katong traffic enforcer ba? Oo, kaila kayo. Sunod nilang gipuyan. Mo ba? Uni, hain sila karon. Sorry, sir. Di ra ba ko taga dire? Di ra ba akong ni-jote ron? Di ko gwardya dire. Sa? Eh, gusto ka mukha na niya akong kumo, no? Di ko na, sir. Di ka na. Bumbok ang tumpok. Bisit! Asa ka sa si Joy of Mercy? Nasunog ko lang po yan. Asa ka sa paingon? Uy, Charlie, tabang, oy! Kasi mabundak ng ref, tabang! Hinanaomlong ka! Dali. Hinay lang. Up. Inay lang. Charlie, kikita na ni mo eh. Ay, salamat intaw. Charlie, lingkudanan. Kuha lingkudanan, palingkuran to sila. Bay dong koy. Dere, lingkod mo dere. Pero dong koy, daghan kay kagpaso. Magwanta na. Magpalit ko tambas butika kadiyot lang. Uy, Joy, ayaw na lang! Palit ko. Ay na lang, Joy! Nato ana. May gani kay wag gyud taon apil og kasunog ang among mga motorsiklo. Kung nasunog pa na, unsaon lang taon ang among mga trabaho. Magpalit og tambal Joy para sa imong mga paso bay dong koy. Okay naman eh. Oo. Tabalan ko ni down sili. Uy, ayaw dong koy, uy. Paabutan na lang ang tambal nga gipalit ni Joy. Joy! Mercy! Asas dungkoy? Naaraman na. Ako tong gitan ang iyang mga paso ba. Napasok niya duha ka bukton, lakip na ng naong, may paso. Luoy, jud kaayo. Naigo na. Asa man siya? Ay! Dukoy! Dukoy, daras Joy, ay, tambalan ka na. Naluya man ka. Tagka man nagkagpaso eh. Kinahanglan nga, madata kag ospital. Ayaw lang. Okay rin eh. Dato ka na kog doktor, nagasabot ka. Ayaw lagi. Gusto ko latahon ta ka? Oh. Dato di ka doktor, leche, ay pagsupak. Uy, Joy! Ayaw kog pakonsisya ha? Sabot ka? Naingon ba ya ka ana tungod sa imong pagtabang namo? Unya mo balibad pag ka? Wala taon munta. Lagot sa ta. Gastos naman, good. Ay ngano di ay ikaw di mo gasto, ikay pagastohon ha? Ikaw ta. Putla ng ikaw nimo ka. Puyan mo eh. Basta na binastos sa may noong ka. Bastos. Oh, ikay putol, putla. Baray. Sugod na lang goodbye. Angay man sad yun na nga ipatan na og doktor ng imong mga Sige. Maumong ka. Tanapitan oh. Pingit mo gani ka diha, balibad ka pa. Sige. Patambalan ka ako. Sige, tana. Mau. Dali, angkas dis motor. Ay lang. Bajali, wamil lang motor ni Mercy. Ikila drive. Anak lang ko ang kasi mo. Sa? Ug nganong dili makuno ka mo angkas diri nako dong kuya. Ayan lang, maikog ko nimo. Ikog ta. Bajali, sige na lihok na. Hindi lang ko ang kasi Bajali. Ayaw lang nimo, Joy. Kay baho ko. Awa ko nimo. Sa?
Nagkunag, Joy ay. Nakonsensya ang banyaga. Ha? Patambalan ko niya kay naikog mo siya. Kinaingon ko ini tungod sa ato pagtabang nila. Mao gani, ikaw sa diya, party-arty sa ka. Dito na angkas niya, aron masimot ni mong iyang kahumot. Sa? Party-arty pa ka, o di ba? Di ko pala si Muchali, oy. Ha? Gilihan kag ikogs baboy. O siya? Ilang tao gilihan ikogs baboy. Oh, Pirmi na malihok ang junior ana. ha? Tanawan ni ikogs baboy. Oh. Di ba? Di ka na mahunong. Tigli Ah, mo. kabuang siya di Uy, mo eh. sino mag-istorya diha? Tana mo. Ah. Ano ta ER? Unsa AR? PR. Emergency room. Mo ba? Abi na ko CR. Sige, sige, Di tana. ako Ay, niya na si Joy ay. Andre Pengon ay, nagpalit og tambal gikan sa butika. Kato bang girisitas doktor. Kagasto noon. Dito bang lang siya nimo eh. darang krimo. O cream. Para ni sa imong mga pasod mo koy. Ah, Salamat, Doy. Ako'y pasalamat imong guya ka. Anggoy. Katawa man ka ba dyan, eh? Katawa ka? katawa lang ko. Kanal kanya unggoy. Katawa biya kaliwas. Isa! Katawa man ka, Joy! Gingan lang kaya kaliwas. Katawa bisang tarser. Unsa? Tana mo ay! Ay, si Mircera tong usa dito. Tana mo. Malasa bilang gabi una eh. Pita, sunog gid. Ay, saan taman? Kinsa may magdawam ana nga. May tabo nga. Laban lang. May tabo. Importante, buhi mo. Buhi ta. Mau. Ano importante? Una mo uli. Ha? Una mo uli. May paliton pa ko. Unsa man? Yan si pangutan na gud. Basta kay pag una mo dito pa uli. May paliton pa ko. What? Okay. Niya na ta. Hinay. Kaya na kayo paso. Asa na si Joy? May pamaliton pa kuno to siya. Mao. Palitog ang mga gamit. Mau. Baka nga eh, napil ko kapasok kong naungda, taon. Sa mo bati ni naunga. Mau. Uy, Hoy, may coaching yan hiyo nung. Hoy, kanindot. Laka, kailam ko na. Kang breaks mo na. ni ano sa siya? Hoy, dudong breaks. Dadong breaks. Ay, dudong breaks. Hey, Dongkoy. Dudong breaks. What happened, ha? Unsay na itapo sa imong naw? Napaso, dadong breaks. Oh, nice to hear that. Nakatulog na. Napaso ni tungkol sa sunog ganina. Oo ba? Nice to hear. Paso imong na. Nice to hear that. Tinood na, Dodong Bray. Nice to hear that. Nice to hear that napaso. Oo, no, di ka demers. Si Joy, asa siya? Kung doon na ba siya ipamalit? Oo, tinood nga, nasunog inyong gipuyan. Ay, maulagi Dodong Breaks, oy. My God, nasunog. Yes, niyo man na taon mi mapuy-an. Hinungdan nga niya una mi dinhi, sir. Mao. Makwit una mi diri sila hang Dungkoy ug Charlie. Don't worry about that, ha? Nakoy mayong kanang kabutangan ninyo, ha? Ato mo payo sa akong kundo. Oh, kundo. Oh, Kundo. may na. Ato po yung kundom. Oh, Ato mo. dili kondom. Ha? Kundo. Mauro na istorya ha, oy. Mauro na istorya. Dadong bricks. Kundo o kundom. Ay, Mauro. kundo lagi. Dili lagi kondom. Kondo. Kung sa may kinitibuk angan, ana. Mau. Kinatibukan? Oh. Kondominium. Oh. Mao lagi. Kondominium. Mao lagi, kondom. kondom. Kondominium. Kondominium. Oh. Oh, di ba nyo? Bright, pinong ko yun. Di lang ta maglalis, sana. Di lang ta maglalis. Mercy, ato mo dito. Kompleto to sa mga gamit ito. Refrigerator, TV, 52 inches nga TV. Wow, kadako. Doon na pa'y bathtub. Wow, bata. Magkaluto pa mo dito. Basta kay kompleto lagi. Sige. Kanindot ana dudong breaks. Nice to hear that. Ay, what me ko, Mercy. Sige na. Chaman. Tabangan ta mo, Mercy. Ha? Tabangan ta mo. Sige, bitaw. Karon na yun. Ikabot ni Joy. Dadon ta mo sa kong kundo. Bitaw, Mercy. Ato pa siya kundom. Kundo lagi. Mas mayroon nang magkundom na lang mo. Oh. Dato pa mo tanahon, magkundom mo. magkundom mo. Sige, Dodong Bricks. Oh. Biyaan ta na mo ha, kay hapdos kini ako mga paso. Ay, ini kabot ni Joy. Tagan di ka kwarta. Oh, ha? Ni ana. Gusto na kanya ko napalit. Para na Mercy. Mga t-shirt, underwear, toothbrush, toothpaste, sabon, shampoo, napkin.
Dasa mga dilata para among masudan. Dili sad maayo nga wa may masudan dito silang Charlie. Ay, merci. Oy, ha? Inom to si Brex? No, makuha, may pamaliton ko na siya. Law, mo itong nihatag na itong sa kalibo. Ikaw no, naanad si down sa kalibo. Alungan, pag ingon na itong dudong Brex. Oh, Nice to hear that quote na yun. Wala na, hurot na panudlanan atong si kuot mo para sa kalibo ni mo, oy. Mo ba? Ay, malit ito siya, day. Malit, eh. Labing mayo noon, ay. Ay da, kibaw ko. Nagpabilib na sa to siyang Oh, Joy. Clarex kayo. Klaro na kayo na. Gani, mayroong kayo siya nga, inig-abot ni Joy. Atagan niya kwarta si Dong Dong Koy. Na, war bagi makagustos Joy niya. Prangka lang pagkasulti. Wa makagusto. Yan, saon man na nato ha. Natanaw na ako na ba? Dato na siya. Pero murag doon nalay kanang buling sa utok ba? O basin og mo ni nagdag swerte niya. Ha? Unsa? Hapdosas mapaso na ko eh. Mo ni resultas kong pagpabilib eh. Inampak biya. Ngano na pero hero sa ko. Pero sa laing bahin, lipais ko, nakatabang ko. Batis kay maginanao lang ko. Bala nagkapaso-paso. Ang importante, nakatabang ko sa kuisig katao. Bubalhin na rin sila puyo. At doon sa kondo ni Bricks. Bintahagin ng dato kay mag-offer. Mabalihin na yun sila. Kay dire, payag naman eh. Ay, oy, nainiabot. Oy, si Joy. Ah, si Joy na Diyan na siya. Joy! Ay, Joy! Dawatan niyo. May mga t-shirt ito diha. Oh, T-shirts, may mga dilata. Uban pa na itong mga gamit, toothbrush, toothpaste, mga tissue, uban pa. Ah, niya may bila may akong hatagan ani. Nairesibo niya. Tungaan talaga niya na ha. Ah, okay. Joy. Nindot na mo kapuyan, Joy. At tumupuyos kondom. Sa kondom, yabag ka? Kondom? Ingon Ay. ni tungkoy kondom. Kuan man gud diri si Bricks nya nahibaw sa nahitabo na to ba nasunugan ta. Ugi ako nutang papuyon siyang kundo. So, ta? Kondo? Kondo ay, kondo. Kundo ikaw Parehara na. nakataka lang jud Parehara bitaw na, kundo, kundo. utok, murag ka man na ni bulingon og utok kiniron kamundong koy. Hmm? Ah, tuod ay Joy, mobalik siya aron adtutan niya papuy sa kundo niya. Nya, usa man, sugot na Joy ha, sugot ka ha. Oy, ninyo, oh. Surti kay mo, nga. Nga, nasunugan na mo kay kondom na inyong kapuyan na ay. Mukuyog mo ni Bricks, ha? Joy? Bitaw Joy, first time gyud nato ha nga makapuyo na gitag kundo. Noy, kahigayunan yun na yun. Yes. Uy, Hala. wa paliba ka. Nice to hear that. Ni Anoy, na. Sa Si ko Bricks. taas, Charlie. Mag-ilis ko. Sige, panayon lang. Ha? Na, nisod noon siya. O, Dungkoy. Oh. Na-amday ka diha. Jay, ninamin ko. Sa mutang ilan dagway ko. Dungkoy. Oh, pero okay lang. Basta naingon niya akong dagway. Tungkol sa pagtabang, okay rin po ni. Wabay ko magsugo ni mo ha. Tabangan mi nimo. Uwa, magmamahay na ingon ko ini. Ako murag mao ginipad ko na angkon. Kanta-kanta na ako. Ako ba kini? Ang nakita ko daw dili katuhuan. Nagdamgo ba ako? Kining kahimtang ko daw sagbot na lamang. Pagkalahi na gyud, pagkadako na sa kalainan. Unos ning kinabuhi nga miabot, dawa na'y utlanan. Kamao sa mong kanta da. Naugtas na in town.
Kining galamahan ko. Uy, Wala awa nila eh. Kinsa lang? Awa nila eh. Si Bisay ka na. Dungkoy ron. Ihila. May na mo kanta? O, bitaw, si Dungkoy man ron, no? Oo, kanta maron pa bahay. Oo, na siya sa sud. Oo, doon, Rex. Nasod. Oo, niya na, sus, Joy. Oo, nasad. Naron. Naron sa pikas kwarto, Dudong Rex. Oh. Nagpalit ko lamian ng pagkaon. Oo, labing siguro. Gipanggutom na mo. Tungod sa sunog. Dako ginasunog. Eh, nangutan ako. Unsa ka, mga usa ko kag gatos, bay ang nasunog. Dako yung sunog Oo, pwede ba isang pito na niya si Joy? Aron nga makapangaon na ta? Pwede ani ko man, daton tamos kundo. Mau ba? Sige. Akong Oy. Ala, wala naman kanta. Wala Nahiluman kanta si Bay Dungkoy. Oy, pastilan daghan ba to paso da? Maulaki. Mo nang iyang giyam-aman ng iyang kaugalingon. Pinaagis pagkanta. Dodong Brex! Oh! Suruy man! Ay, of course. Tod kay nagpakabana ko sa inyong kahimtang, Joy. Nasunugan man di ay mo. O, lagi. Sunugan taon. Mga urong na ta. Mercy, palihog ta, palihog. Charlie, may kahuam ta og plato, og kutsara. Ay, okay na, no problem. Ha? Nagpalit akong daan o paper plates, ngaman, plastic spoon. Mo ba? O, salamat hinuon. Liempo, inasal nga manok, og sinugbang nukos, sinugbang isda, og mga puso. Ay, salamat. Salamat kayo sa mata kong gutom. Asa mas dungkoy? Ito aras sud. Sige man itong paypay sa paso. Hapdos mo kayo. Gipalitan man ka nag antibiotics? Oo, napalitan na. Ay, pag-usaw na siya, Charlie. Ito as dungkoy. Sige. Nakasaad ba ko niya? Okay. Ako pagawasan. Oh, lagi pagawasa. Kaya ko Dudong Bricks. Oh, nice to hear that. Dungkoy, nisaad ko nimo busa. Ako yung tumanon. Nagsaad ko nimo nga hatagan ka kwarta. Okay. Ni ay 5,000 pesos. Para ni simong tambal. Uy, ayaw lang Dudong Bricks. Ayaw lang. Duwata, uy. Ayaw. Duwata na. Ayaw. Magbinaot pa manggib ka. Madugal man ka ni kag tigbak kay. Oh. Hantak, tungits. Karon nga hatagan ka, pabilib ka. Joy. Balikan ka. Ay, pag inuuy, dawata na. Dawata na lang, Bay Dungkoy. Bay Charlie, ako... Sige na, Dungkoy. Ay, sige na, dawata. Para Bitaw, sa imong bitaw. tambal. Ako... Ako na dawat, Rex. Ako na lang, Rex, B. Ay. Di anak ko, ha? Uy, ayaw, sir. Dawatan ko, Good. Okay, mga orta. Bay Dungkoy. Bay Charlie. Nga naman ka? Nga naman ka? Nga naman palayo man ka? Ha? Ay, lang ko. Pahangin lang ko din. Pahangin. Ay, bawo ko eh. Natandog ka sa mga gipanulti ni Joy kagangina. Unsa na? Idawat ako tanan bay. Daan ko ka. Hibawang ko siya nga. Ingon ini akong kahimtang ba? Mau. Nagtuog kita siya nga. Naong kay kwarta. Mau. Pero, anugom mo kaigod? Anugom kita. Yung gibalibaran ni mo. Ibaw mong yun nga. Nanginanglan tao. Ibaw mong ka na. Hindi lang bay Charlie. Okay ra. Kira. Mantigom tamadjas sa atong pagalingon. Bitaw. Pero dili kanimod. Sakit sa puso bay. Mau. Ipsitog ingon lang ko ini pero mantigo sa taong masakitan oy. Mau. Bay Dungkoy. Ubusan ko kay pagtanaw ni Joy nako. Kuha lang good. Pailog lang. Pailog. Paubos ka ba? Pailog. Mahal man ka ni muna si Joy, ha? Unsa? Katawang unggoy. Ano ka? Katawang ka. Ang mga babae nga sa kang Joy. Dili ang higugmaon. Unsa? Unsa to ba itong boy? Mahalan niya yung pagdumili nako. Mark my word. Bay Dungkoy. La! Mahayan ko no. Mark my word ko no. Nya milak na yun. La! Milak man ka. Ha? Ngano ka? Hilak. Mas maing hilak. Kung naatas kasakitan. Kay atong hinduman ang luha. Hunduman mo nga ang luha. Kabahin inis pag-ampo.
Mudalidig ato mga luha ngadto ni Lord. Sadyang di na ta magkasulti tungod sa itong kagulanan. Bay Dungkoy. Alright. Naman ang magitaw pangaon. Mo-offer ko ninyo, Joy. Unsa man unta na, Briggs? Tungod na ning nahitabo ninyo, kuha mo'y kapuy-an, di ba? Oo, lagi. Kaya nasunog man. Mm. Mangita pa mi og among kaabangan, Briggs. Mo lagi ka na, Dudong Bricks. Nice to hear that. Pero, Joy, Napansin ko. di na kinahanglan nga mangita mong inyong kabangan. Tungod kay, mo-offer ko. Adto mo puyo sa kong kondo. Kondo? Yes! Kumplito sa nga gamit. Aircon pa. Nay, duha ka kwarto. Na, makaluto pa mo. May TV, may ref, CR, may bathtub. Excited ko. Unsa man, Joy? Okay na kayo ng offer ni Dudong Bricks. Nice to hear that. O sige na, Joy. Maadto na ta sa kundo. Joy, diya ining dapita? Don't ever leave me. Don't see me cry. Sinong ko nung nikanta og Don't Ever Leave Me? Tuod, nikanta siya og Don't Ever Leave Me. Nagpahungaw lang ro sa iyang sakit. Kanay mga paso nga gibati ba? Mo ba, pero... Abi na ko. Joy, okay ka ba? May kalaminitan. Karon dayon, mukuyog mo na ako dito sa kondo. Diya ini dapita. Peligro kayo. Squatters ni. Pronto accident ni din hi. Peligro sa sunod. Busa, palay ikinidapita. Pananglit, mukuyog mi. Oh, yes! Good! Karon dayon, ihatod na mo dito. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away. Sinungkoy. look in your eyes. Sinungkoy mi kata og crying time. Oh, yabang tingali ni tawana tingali. Di lang tingali ko, Bricks. Joy, ngano, mawili ka sa mga kanta ni Dungkoy? Unsa? No, oy. Wa na kalabutan. Kuan, Bricks, kuan lang. Magpabilin lang mi dinhi. Together Wa- again. Hilom Dungkoy! Adadong Briggs, ay lagsuko ah. Yamaman ko lang akong kugulingon tungod sa kasakit. Sa mga paso. Sakit kay hapdos ka mga paso na ko. Amaamar nga ako. Makalagot man gud. Aksyon ang tukuyog si Joy. Kantaw sa kag Don't Ever Leave Me. Siyan? Sabihan din si Joy nga mukuyog eh. Kanta sa og Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. Ay, sa kahapdos ko itong samad. Kantar kong throwback ba? Tubak. Kung sa dihang ningon si Joy nga magpabilin lang siya, kanta sa dayon kag Together Again. Sulagma. Sulagma lang Dudong Bricks. Bitaw Joy, kuyog ni Dudong Bricks. Joy. Oh, nice to hear that. Di ba ka mo mga babae? Nga ambisyosa? Gusto mo pa yung kundo? Adto mo! Kuyog mo Dudong Bricks! Dungkoy. Bitaw, Mercy. Day, Joy. Okay kayo nga ang offer ni Dudong Bricks. Bitaw, magkapuyo mong haruhay. Di aircon, class kayo mo dito. Hingin lang naman ni mo, Dungkoy. Wow, uy. Pero anugon man kayo? Anugon kayo ng tanyag ni Dudong Bricks? Nice to hear that. Pagko pa ni mo di kang balibad. Unya, way siguro. Huwag may swerte. Magdayon mo sa Dudong Bricks. Pagdayon mo. Nice to hear Pagdayon mo. that. Sa tanisalti ni mo, Dungkoy. Balik ka rakot. Pilaypad. Magdayon mo sa Dudong Bricks. Mahimo na siyang, mahimo kanyang asawa. Oh, yes. Nice Magdayon. to hear that. Another 1,000. Imo na ni Dungkoy. Imo na ni. Ayaw, Dudong Bricks, ayaw. Ayaw lang. Ayaw ko hatagi. Tabang ni ako nimo. Doon kay maayong kang tao. Magyatagon mo ka. Dungkoy. So mo ay gusto na ni mo, Dungkoy. Oo. Maayo ka ng offer ni Dudong Bricks. Gusto ka? Para sa mayon kahimtang. Yamaan mo rin he. Puyanan ni mga squatter. Dito mo kundom. Kundo lagi Dungkoy. Kundo. Mao lagi. Mamatayan lang mo. Di mo magkakitag tao kasama kang Dudong Bricks. Oh, nice to hear that. Okay. Mukuyog ni mo, Dudong Bricks. Uy! Tinawag ka, Joy! O lagi, wato ta.
Ato tas kondo ni Bricks, Mercy. Yes! Good! Good! Mayo noon! Okay. Nagkauyo na. Good. Congrats na dong Bricks. Oh, thank you, Dongkoy. Thank you. Nya, kini magamitin nyo. Saan ni? Rekargahan yun eh. No. Kanang ilang ref. Ilang mo. TV, dire na lang ni. Ay. Diyain ni din si Joy. Mercy. Uy, amo na. Ano na magamit ito? Brand new to dito sa kondo. Ay, maubado dong break. Yes, nice to hear that. Ibilan natin nilang Dongkoy o Charlie. Sige. Okay kayo. Patik. Uyog me ni Mercy, Bricks. Bye, Dongkoy! You are here. You are not there. Ha? Kasabot na ko. Na, hilak na ni. Hilak. Hilak na ka. Klaro kay ka, oy. Ay, Biya ay. naman ka dito. Nibiya man ka. Ay, mahilak. Sumali na, upuan ng mata ni mo. Unsa ka, ha? Nangita sila ni mo dito, oy. Manglakaw na sila, Bex. Dire lang ko. Kuyog na sila si Joy ug Mercy. Kuyog na. Dire lang ko. Kuyog na sila. Ngano man dire man ka, ha? Dongkoy, Di ko gusto magkakitang mularga na sila. Oy, nana. Oh, nana. Oh. Maulang. Dongkoy. Ngano? Si Joy ay. Saman Joy, ato na mo. Excuse mo na, ha? Basi mahay mo kong refrigerator, eh. Dihaan ta mo. Ay, hita ko asa to, Mercy. Mercy! Larga na mo. Imo ning gusto. Mumukuyog ning Bricks. Pag ayo. Amping rito. Natural eh. Makampig gibi dito ang among sabi. Ampo ko nga. Noon sa Nga di mo makubid. Simbakoy, karaho ka man. Ngi. Ikaw na. Ato nang gamo. Ngayon isuod mo ka diri. Di ko gusto magkakita nga. Mubiya na mo. Nga naman, Di ko nakapugan akong kaugalingon. Nga mabating kawili ni mo. Dongkoy. May inusaran lang ko din eh. Dongkoy. Sitting alone is better than walking with the wrong people. Dongkoy. Buot mong ipasabot na kami ang wrong people. Wrong people. Tuwag kay dili ko angay nga makig-uban ninyo. Dongkoy. Pero bisan tuod. Ingon lang ini pero may pagpahati mi sa mga tao nga bisan magpasakit na mo. Andam kami pagsabot. Unsa? Daw! Sige na, ipaabot kang Bricks. Hindi. Joy! Awa. let's go. Gitawag na ka. Inumdumi lang. Nga napasok ko tungkol ni mo. Iwa ti kasugua oy, karaho. Wabito. You're my best friend Salamat ka mo na, Dongkoy. and my best enemy. Tunan ko kung kugalingon nga kasilagan ka. Panikamutan ako nga. May numdum ko. Gakalimtan ka. Dongkoy. Oh, kami lang gipagsultihan ni Dongkoy o ni Joy, ha? Kuan. Nagpasalamat lang to si Joy kay si Dongkoy Manggod. Hapit manggod mamatay tungod sa iyang pagtabang nilang Mercy ba? Mauna, Sa pasunog ba? tay gusto sa dakong isulti ni mo. Pero okay na kayo to, Dudong Nice to hear Bricks. that. Okay. Okay na kayo to. Okay, adto naman mo puyo sila si Joy ug Mercy sa imong kondom. Oh, Kondo. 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 Kondo na. Ayun, Kondo. nag-order. Kondom ninyo man, kondom ninyo. Tabang ko na nila. Ay, hala, ni gawas sa Mayo street. wagi. Oh, come on, Joy! Let's go! Oh, yes. Okay. Charlie, Joy. pili ninyo ng among mga butang ha. Amo nang ibili ninyo kanang TV, ref, ug uban pa ha. Kabala ka. Ako bahala na. Di na kawaton. Ang pingan gina na. Oh, kisa pa igitan ni Joy, Mercy? Ay, si Dongkoy ay, kay nagwarawaras ihang kamot. Ah, si Dongkoy. Dongkoy! Thank you! Thank you, Dongkoy! Oh, pasalamat yung kan Dongkoy nga mao ini explicar. Hinungdan nga nisugod si Joy. Oh, yes, of course. Yes, of course. Dali na, Joy. Dali na. Okay. Okay. Ato na ta. Yes.
huotan na gid sila. Ay, buang ha. Huot man dughan ko. Ah, ginawa. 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 Hanggaw. Hanggaw. Hanggaw ka ko. Milugmam ni mga luha ko. May biya na Joey. Hanggaw ko. Amo. Ganun. Ngungun musikan mo na ko siya mga luha. Angay ba siya na ako? Dili. Ano gusto mo na ako malatian? Ha? Ganahilakan na ako babae nga. Wa maghatag og bilin ako. Buang! Buang ko! Layo pa ba, Dodong Briggs? Happy na tapo, Pot. Joy. Uy. Joy. Nagila ka. Wa, uy. Wa. Di ka makalimod, uy. Uy, sa hinungdan, ha? O sa hinungdan, Joy? Makikala sundan nyo kanunay ang pagpaminaw ang sunod pang magasumpay ng atong sugilanon na Dungkoy Pusoy. Sugilanon na sinuhat o kubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Dacorda Tayad, atong audio editor Ariel Mancao, soundman Aldwin Dacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ug mo itong mga ka-listeners ang part 2. So ang wahilak kay tingali ugma na lang ha. Mga ka-listeners no kay dili gid maapas. Dili apiki pug power bago pa ning charge nun pero wata kay bawg ma hotdan sa diun niya kay ang pag-mix dugay kayo makahurot og 50%. Kay moabot hapit 1 hour ang pag-mix kay dugayan kayo kay 2 hours man kape ng drama no. Kabalo naman mo wala may kuryente no so mo ning naka-apiki sad ko aning parte aning power sa cellphone apiki pag storage ang cellphone nya apiki sad ang ako ang power sa cellphone nya sa load okay pa man ta sa load kay napa man ang gihatag ni Ma'am Grace salamat kay Ma'am Grace no balik ko salamat ni Ma'am Grace kay kuan yun siya kanunay no ning suporta gid ba unya si kuan sad si shout out din ni Mirian Rustria no salamat kay ma'am no sa imong pagsuporta pinagi sa dili pag skip sa ads no salamat kay ma'am no nakabalo na ko nga dili ka mo skip og ads no salamat kay ma'am no nya ay lang balik ka og comment nga dili ka mag skip og ads kay basin palag makuanta ba magtuo ang YouTube nga gakuanta ni nag sabot-sabot nga dili mag skip no so sa mga wala mag skip og ads salamat kayo no ay lang ninyo ibutang sa comment section nga wala mong escape no na dako na ko pasalamat na no na wala mong escape pero ayan na lang ibutang sa comment no kay di ta gustog ma-spam na yun to ba sinabtanay lang ta pero nagpasalamat ko ninyo nga mga ning buhat ano no nga makatabang pinagi sa pagtanaw sa ads no mo na to salamat kayo no di na lang ko magpataas-taas pag istorya kay tingalig bagabihan ko apo na no so mo to mga listeners amping mo kanunay og God bless sa tanan no